Yan nga itong amigong buutan. Sir, mayong gabi sir. Mayong gabi, igsuon kong Eugene. No? Brother Eugene, igsuon ba tadi kang Kristo? Mangutana ko na igsuon ba tang Kristo? Kay kani imong amigo nga si sino ba? Nakakita ko nga di gyud kuno siya mo angkon nga mga igsuon tas pagtuo kang Kristo. Ha? Dili gyud. Dili Nga gyud. naman, in the first place, Di gyud lahi man kag religiyo lahi man kag relihiyon, Asan yun? lahi man sa ning ako. Paminaw sa Pagsulay. kanang moingon ka ba nga igsuon tas pagtuo? Nganong igsuon man tas pagtuo nga sabadista man ka ya katoliko man ko? Ikaduha. Unsa may giingon ni San Pablo sa Biblia? Basahon ako ha. Liya sa ikaduhang Korinto kapitulo tanaw na to niya. Di gyud mo angkon nga igsuon tas pagtuo kang Kristo. Sa lagi ba ayos sagsapaw. Unsa may giingon ni San Pablo sa 2 Korinto 6:14. Ayaw kamo pakighiusa sa mga dili magtotoo. Pero kay naaman tay gitawag natong ikomunism ang simbahang katoliko mo na nga bisag dili ta igsuon sa pagtuo for us to know nga nagtuo kunuhay mo o Ginoo mo na ang simbahang katoliko moingon ra gyapon ninyo brother, pero pag ingon nimo og igsuon ta sa pagtuo usaon pagka igsuon sa pagtuo nga katoliko ko nya sabadista ka Ubot pa sa O, bot, diba? Brother Eugene, wala mo nagtuo ni Kristo. nagtuo mi ni Kristo Kaya, mo man ay among founder ni Kristo. pero in terms ayasa kaya pa ko mahuman wala pa ko mahuman nagtuo man mi ni Kristo kay mauman ay among founder sa simbahan nga gitukod niya pero kung kamo nagtuo mo ni Kristo ambot lang kaha og kinsang Kristohan ang inyong gituuhan kay diha sa sulat ni San Pablo sa Buhat City 48 ang Dios wala magpuyo sa balay nga gimugna lamang tao. Ikaduha, sa Buhat 17:24, ang Dios nga mo'y nagbuhat sa tanan, langit ug kalibutan, wala magpuyo sa mga templong gimugna lamang tao. Tama. Nasayod man ka ana. Nasayod man ka ana. Nga minugna ra gyud mo kano upat ka buot. Sa mga ginuuha diha ron. Gitukod raman gyud mo ni Ellen Goodwhite. Kinsa man ginuuha diha karon ang inyong naa. Manang malibog sa Brother tanin niyo. Eugene, no? Kita ba ka nga gipanday kong Ellen White? Yung kag si Ellen White, Dili ba? nagtukod na ko. ang inyong simbahan gitukod mog upat ka kano. O Pagsulay. tinukod mog tao in short. Nahuna O na ka nga dyan, ingon Brother ang Eugene. Ginoo kanang inyo. O sa una naman na sa inyong libro wa ka naawir na. Asa? Si Kristo niya, si Ellen White yun ang nag-build yun siya sa among pagtulunan. Sa Tanawa among simbahan. Tanawa ha. Sige ko no. Ikaw na may sabadista nga wa maawir aning inyong libro. 70 Adventist belief. Basahon na ko ha. Yeah, ang giingon diri sa pahina 261, Ellen Goldwhite. Unsa man is Ellen Goldwhite? Unsa man, nag-build na o found? Akong binisa. Akong binisayon sa ni kay English mo guni. Unsa man, nagpanday gila niya. Ellen Goldwhite. Paminaw sa lagi. Lagi-lagi mo ko. Inyo man libro. Lagi-lagi, basa. Musapos mo. Ningon din niya, Ellen Goldwhite. Usa sa mga magtutukod sa simbahang Adventista. Sa English, Kanawara di lagi si Kristo basa sa English. magtutukod ninyo. Basa sa English. Basa Yung English. Ellen Goldwhite, one of the founder of the Seventh-day Adventist Church. Founder sa Tagalog, tagapagtatag. Tagapagtatag. Sa mga Bisaya ni mo tagapagtatag. So karon mong Sa may gitukod sa may gitukod ni Ellen Goldwhite. Doktrina? Be, mangutan Dili. ko, Brother O sa may Eugene. gitukod. Ayaw sa ba? Kaya ako may nisolo dire sa imong programa, ako yung mangutana. nangutana di ka nag-explain man ka. Na iniingon di nangutana man kana ko, di gitubag kana ko. Ako nangutana. Na giingon din niya sa gitukod. O sa may gitukod doktrina dili oy. Seventh-day Adventist Church dili Seventh-day Adventist belief. Simbahan ang gitukod. Mo na kung maingon ka na kay Kristo balo kinsa Kristo ka na. Sige. Sige. Mangutana lang ko nimo Mangutana gamay. ko, Kana imong mangutana gibasa, kay- Brother Eugene. I-clarify lang nako ba kana ba imong gibasa kanang Ellen G. White one of the founder. Mutana ko nimo sa may kalahian sa found ug sa kanang pulong builder. Pareha naman ang builder o builder founder. Ang ang found gani sa Found? Binisaya pa na nagkagapla. Paminaw sa paminaw ba?
ang found gani sa Binisaya pa na gitawag nagkakaplag. Nya ngano imo man imo magtutok. Dawan ho pa lagi ba? Pagsulay. Paminaw sa Okay, o kadali ko mahuman. Okay, sige. Brad kay parte og grammar brad dapat tayo naibaw gamay kay education brad ta. Wala problema na. Og education magani ka iklaro. Ayaw sagsapo. The one who found, pag yung tag-found, nakakaplag di ay. Paminaw sa ba? Kani, dili, kadali ha, paminaw sa, ayaw sagsapaw. Pag moingon taog ka ng found, nakaplagan. Na found. Manday na. Pag moingon nakaplagan. Paminaw ha. Unya sa laing term kadtong tao kung naka-refer tag tao nakakaplag na siya the one who found tama ang kinsa ang pamisa nakakaplag pag moingon pud tag founder magtutokod na lahi ang founder kay lahi sa nakakaplag pangita ka og kanang gitawag na tog source now ang nahitabo din niya sa inyo ha tawag ganing ni ang founder dili nakakaplag kung moingon mo nga ang nakakaplag ra man na siya brad sa ato pa di ay kay naamay gibutang din sa inyong libro nga si Kristo one of the founder of the church usa gyapos nakakaplag si Kristo kung mao ning rason na so bisag unsaon nimo pangugat diha wali-wali sa Facebook normal na imuha man ang katungod that's your right na magwali ka pero ang pangutana ani karon useless man ning magwali ta bro nya naata simbahan gitukod og kano mas maayong magwali ta nga naata simbahan nga gitukod ni Kristo nya kan labi na karon kay imong topic is 10% mo question unta ko nimo amo taning 10% okay, pero ikaw may una pangutana pero sige lang brad kani kay imo man pangutana ni sulod man ka tagaan po nato gamay nga husay na imong gingon kana imong gingon dira Ellen G. White one of the founder dapat po masabtan po nimo kay imo man ang nasabtan ng pulong found ha ako pasabot sa imo iso brad ka paghilom sa pod ha kay akong tubagon para matagan po naghusay sa mga naminaw tanawa one of the founder kabalo ka kanang pulong found si Ellen White ang usa sa nakakaplag sa kamatuoran sa Biblia wala na nimo tiwas sa igsuon ang among pagtulunan mo nang gigala mo Ellen White one of the founder paminaw sa lagi paminaw sa bakadali di man takabutan mangutana ka paminaw para matatagan po ni husay sa mga naminaw no kay yung sa ninyo na pag-twist bag yung sa ninyo pagbaliktad na yung mga pagsabot diha amo igsoon belief mo ni ha si Ellen White one of the founder kay siya ang usa sa nakakaplag sa pulong sa Biblia nga ang Sabado mo itinud nga igpapahulay ikapulo usa pa rin mga bautismo daghan kay igsoon paminaw sa diha kay found na maunay nakaplagan ni Ellen White munang diha kay si Ellen White man ang nakakaplag nga maudi ay na ang kamatuoran nahimo siyang founder siya ang nagtukod nagpalig-on sa iyang nakaplagan nga ang kamatuoran sa Biblia mo'y angay nga sundon nakakaroon po naripod ng Kristo one of the founder tinuod nga naman si Kristo nahimong tao ug siya ang nahimong source sa sugo sa Ginoo nga siya ang nahimong founder nga mo'y sundon sa katawhan sa tibuok kalibutan pagkasayon sa mangutana ko magtanong lang ako sir ako sir base lang dito sa libro sinabi sir sa inyong libro Ellen Goldwhite one of the founder of the Seventh-day Adventist Church ang tanong ko sa iyo sir ano sa Tagalog yung term founder sir pastilan aso tubagon ta ka ha ang atong tubag nimo sabtan ni Brother Gapo kami kay amo ng doktrina ang among pagsabot lagi si Ellen White one of the founder kay siya ang nahimong source nga nagtukod sa pulong tanong ko lang sir nga iyang nakaplagan sir sulay ni simple lang naman ang tanong ko sir time sa ano lang no simple lang ang tanong ko sir ano sa Tagalog ang term founder na ginamit dito sa inyong libro ano sa Tagalog ito mag-eskwela na tani di na tas Biblia ni Brother Gapo no pina-translate ko lang ito sa Tagalog Brother Gapo na ko ana ha ayaw na ko ilara sagutin mo muna sir sagutin mo muna Tagalog nga diha tas found nagsabot nakabalo ko nga nakasabot ang pulong found no
wag mong ilihis yung ano. Sa libro ninyo ito nagsasabi Masabi ako. Elon Gold, sandali lang ha. Sa libro kasi ninyo sir, ito yung may sabi Ellen Goldwhite, one of the founder of the Seventh-day Adventist Church. Question. Yung term na founder na nakasulat sa libro ninyo, ano sa Tagalog to? Okay, sige. Ang akong tubag rhetorical. Mangutan ako nimo, unsa may Tagalog sa found? Ako ni tagsahon. Sige, unsay Tagalog sa found? Huwag mo akong tanungin. Huwag mo akong tanungin. Ako ang nagtanong sa'yo. Pakilinaw kasi libro ninyo ito, di ba? Masamtan No. Sir, libro ninyo to, sir. Sir, libro ninyo ito to. Sandali lang. Huwag ka kasabot sa pulong pound. No, wag mo kong tanongin kung ano yung found kasi hindi naman, sir, hindi naman found. Sir, I don't, sandali lang, sir, ha? I don't ask you regards about the term found. Sumutot Ang nakalagay kasi dito, sandali lang. Sulay. Ang nakalagay po kasi dito sa libro ninyo, nakasulat, ayan Ellen Goldwhite, one of the founder ha, hindi found. Kasi, sandali lang, hindi naman sinabi na Ellen Goldwhite, one of the found. Kundi, founder talaga. Siya lagi ang nagtuto. Sandali lang. Pagsulay. Sandali lang, sir. Sinabi dito, sir, na one of the founder of the Seventh-day Adventist Church. Ngayon, ang tanong ko, sir, ano ba sa Tagalog itong term founder, sir? Pastilan si Brother Gapo, patagalugon pamanggita. Nga nakasabot na ka, Brother Gapo, unsa nang found lagi, unsa nang founder. Ha? Ani, brother, rhetorical lagi na ako. Ano? Ha? Hindi. Found ba? Bilang, nakasabot ka sa found. Isang tanong. Karon ato naglaro brother. Unsa may kalayan sa founder o builder? Ay nako. Ha? Huwag mo akong i-segregate sa mga tanong. Ito lang. Ayaw na kong ilarag. Ito lang. Ano pa sa mga strategy ni mo? Ilarag pa ko ng mga logical ni mo nga mga... Hindi naman kita niloko. Mga bubos, mga strategy ba? Di na ko pa. Hindi naman. Oy. Hindi naman kita niloko, sir. Sentence nga. Lahi-lagi kong gamito ni mga sentence. Sa sentence ang founder. O lahi ng builder. Sige. Found gani. Sige. Ellen White ang founder kay siya ang nagtukod sa Seventh Adventist Church nga tinuhan. Kanang tinuhan nga No. plagan sa balaan. Sir. Kasayong sabto na dir gapo. Base sa libro po ninyo, ang sinabi dito, founder. Founder lagi, nagtukod lagi na siya. Gibisaya na galing na ako sa imo. Sa Tagalog lang. I don't ask you about Bisayan. Tagalog yung hinanap ko. Tagalog ng term. Ano sa Tagalog ang term na founder? Brother Eugene, kay English ako nasabtan. Tagalog, di ko kasabot sa Tagalog. Bisaya, magugo. Di mo alam. Binasayo na to, sir. Binasayo na to. Binasayo na to, sira. Ako na tumagon. O niya, sir. Unsay Bisaya. Minaw, ha? No. Akong pangutana mauni. Unsay tinagalog aning term founder? Tinagalog. Di lagi ko kasabot og Tagalog kay Bisaya ako. Agoy. Ingon ka Bisaya na to. Ha? Paminaw ba? Unsay kalahian sa founder o builder? Sir. Dili mo na. Huwag mo ito mangutana kung unsay kalainan nila. Ang question ko mao. Unsay tinagalog aning term founder? Kana lang sa akong pangutana. Di gid ka mo sugot dai nga di gid ko kasabot og Tagalog ug gapo. Bisaya mangugo. Wala mo ko mangutana nimo og nakasabot ba kag Tagalog o wala? Ayaw mo ko translate kung Alam mo hindi mo pangutana ba? Tagalog. Mao lagi. Di ka kabalog tinagalog aning term founder. Bisaya kanang nagtukod siya sa belief sa Seventh Adventist nga iya. Sige. Mo na ako Dili siya Tagalog. Bisaya. Dili siya Tagalog kay explain na to pag dili siya Tagalog. Sige. Bisaya ta. Unsay binisaya aning term founder? Akong isabton, tubagon ako. Ang Binisaya lang, ayaw ingnaw. Ang binisaya lagi ana siya ang nagtukod, usa siya ka magtutukod sa belief sa Biblia nga iyang nakaplagan sa balaang kasulatan. Ha? No, sir, wala ko magpangutana kung say meaning. Wala ko mangutana kung say meaning. Kay mo na belief na mo, mawa ni mo na sabtan, og inyo nang gito. Lagi, belief mo ka ha. Sige,
Dili man ka, Oh, sir. kana- Unsay binisaya aning term found kanilang term pulo nga founder unsay binisaya. Ayaw inag-meaning ha. Sulay. Bisaya lang, ipabinisaya teka. Unsay binisaya Unsay sa binisaya ani? kaning Founder, binisaya. Found. Dili found. Founder, dili found. Okay, tumago na ko. Ang akong tubag Founder dali na lagi, kabutang dire, oh. lagi founder lagi. Gikan sa found. Unsay binisaya ana? Pasagtun ta kapag mayo ha. Ay, sa. Oy, paminaw sa. Padre Eugene. Kadala lang ba? Padre Eugene. Oh, dili ba? Ani ba? Ani oh. Sir. Wala man ko mangutana. Lagi kanel sira. Oo. Wala mo ko mangutana ni asa nagikan ning term nga founder, gikan ba ning term nga found, buti pasabutan na wala man. Oo. Unsay binisaya sa terminong founder? Bisaya lang term. Bisaya Founder term. lagi. Pasabdon ta ka. Ayaw pagbuot sa akong tubag. Bisaya, Padre founder. Eugene. Ayaw pag unsa na ba? Ayaw pag buot sa akong tubag. Kay mangutana ra magkaka. O magbuot ka sa akong tubag, ikaw na lang mag-ako. No, di ba? Paminaw. Ang founder lagi sa belief sa Seventh Adventist Church, nganong ginganlan na siyang founder or siya ang magtutukod sa simbahang Adventista, kay siya ang nagtukod lagi sa iyang nakaplagan sa balaang kasulatan. Unsa man niyang gitukod? Unsa man niyang gitukod? Church. Unsa man niyang church? Tao. Kasing-kasing sa tao nga musubay sa iyang nakaplagan nga ang Biblia mo'y angay sundon ang sugo sa Ginoo. Ano ba muna sa bando, yung gituno, ang ikapulo, ang pagdili sa pagkaon sa baboy, kay mo iyang nakaplagan, siya ang naka-found sa pagtulunan sa Biblia, o kay iya man nakaplagan, sige, sir. nahimo siyang founder, nagtukod siya sa simbahang Adventista, nga maoy grupo, nga musunod sa kasuguan sa Ginoo, pagkasayon sa Sige sir. Sabot ka, Brigado. Muuyo na ba ka sir nga ang Bisaya aning term founder is magtutukod. Kapila naman ta kagitukan gito bagong magtutukod, Brother Eugene. Oy, di magkakasabot. Sige, magtutukod ay, magtutukod. Siya Okay. sa simbahang Adventista. Good. Iyang gitukod lagi ang magtutukod. iyang nakaplagan sa Biblia. Good. Sabton mo lang Sige. isulat diyan na, Brother Eugene. Lagi. Kasabot na. Lagi. Magtutukod. Okay. Pag-ingon nga si Ellen Goldwhite, usa sa magtutukod sa Seventh-day pagtulunan. Adventist. Ayaw. Brother Eugene. Usa sa Oh. paminaw sa kay. Nagbasa pa man ko. Diya. Si Ellen Goldwhite, usa sa magtutukod, one of the founder Tama. of the Seventh-day Tama. Adventist Church. Usa sa magtutukod sa simbahang Adventista. Okay. Ang pangutana, unsa may imong nadungog sa akong gibasa nga inyong belief? Nagtukod siya og simbahang Adventista o gatukod siya nagtukod siya doktrina? Sige, akong Simbahan tumagon. niya gitukod o doktrina? Okay, tubag ko. Osmo na ko ha, klaro na ko ha. O sa may yang gitukod ha, klaro na ko ha. Seventh-day Adventist Church o Seventh-day Adventist Doctrine? Nya, ako nang tubagon. Sige. Okay. Ang akong tubag mo ni siya, ang gitukod ni Ellen G. White, kanang church, nakasabot na taana nga tao na, ha? Tao ng simbahan, templo sa Dios, unang Korinto 3:16. Ang gitukod ni Ellen G. White nga church, si Kristo man na, ang tao man ang church, ang yang gitukod Seventh-day Adventist, karon gisunod pay ng church kay ang tao usa ka iglesia nga gitukod ni Kristo. So kanang gitukod ni Ellen G. White dili na simbahan nga tawo kundi denomination, group of people. Hinaot, Brother Eugene, makasabot unta ka. Group of people nga iyang gitukod, no, nga nahimo na siyang church kay ang church katawhan man sa Dios, no, katawhan sa Dios nga Seventh-day Adventist nga gigalag denomination. Unsa man siya? Group of people nga ang iyang belief nagsunod sa nakaplagan ni Ellen White sa Biblia nga ang iyang nakaplagan maudi ay ang Sabado, adlaw di ang ikapito. No, unya baboy dili ipakaon, unya maghatag dag ikapulo,
no? Unya kanang magmatinumanong des kasubuan sa Ginoo. Mauna siya found Okay. Ellen G. White, one of the founder. Ang iyang gitukod denomination dili Brother Gapo church sige. na sumpay ng church kay ang church Brother Gapo katawhana kasing-kasing na sa tao. Okay. Seventh Day Adventist Sir. denomination. Basta Sir. Akong basahon pag otro, sir. Akong basahon pag otro, sir. ha? Oh. Ellen Goldwhite, one of the founder of the Seventh-day Adventist Church. Nabay nabasang denominasyon dire wala. Pastilan si Brother Gapo, wa gini sukad pa ka sa una ba, wagi ka kasabot og Nawala, denomination ba? nawala, Church lagi nawala. ang gibutan Nawala. kay ang church lagi Brother Gapo. Oh. Katawhan lagi ng church. Pagkagahi pa ni mo kasabot. Ang church lagi Okay, good, katawhan. good. Okay. Seventh-day Adventist katawhan usa ka iglesia nga naghulat sa pagbalik sa Ginoo. Ug ang iyang teaching diyan, Sige. ang iyang belief mao ang nakaplagan ni Ellen White nga kinahanglan mo sunod sa kasulatan o pulong sa Okay. Dios pagkasayon samtun Brother Gapo. Okay. Anong di man Sir, kasabot? base sa Di pag ka mo base sa libro ninyo, sir. Natural. Wa pagilita mahusay ani mo hawa na ta. Di mo usay di Oh, lagi sayang na lagi Panginoon. ka mo dawat og Ay, Gapo. Di lagi Base sa na mong ipit-ipit. Pag sulay ka Brother Gapo. base aning ni ang libro nga akong gibasa. Seventh-day Adventist, one of the founders, Ellen White. Pangutana, Oh. kinsa base ani niya, unsa may nadungog? Unsa may nadungog nimo sa akong gibasa aning kaugalingon ninyong libro? Pag sulay gini. Ang founder sa Seventh-day Adventist, paminaw sa ang founder sa Seventh-day Adventist, base sa imong nadungog nga akong gibasa, si Kristo o si Ellen Goldwhite? Pagsulay ni si Gapo di gi kasabot bisan sao pasabot. Akong tumagon, balikon ako ha. O balikon ako. Mo ni siya Brother Gapo paminaw yung taon. Si Ellen G. White usa ka magtutukod sa usa ka denomination nga Seventh-day Adventist. O gibutangan na siyang church kay No, ang sir, tao sir, usa ka sir, iglesia. No? Sir, Bisan sir. pag atong basa, Oy, oy. kung mabasa na ako nga doon na Seventh-day Adventist denomination. Kadali lang, Ayun, sir, ha? gamit ka Anya, basahon sir, ba? klaruhon Hindi ako, po sir, mo. klaruhon. Pag sa Klaruhon Tuwan ako, ka, sir. di ka kasabot. Base aning ni ang libro ba nga akong gibasa, unsa may imong nadungog? Ana ragod ka sayon. Unsa may imong nadungog? Pasahon na balik ka. Bagong lagi. Sayaw. Wa pa ko mahuman. Ay, Oo. sabatin. Akong basahan balik ka kay para maklaro na to sa atong Oo. mga viewers dinhi karon sa akong Okay. live. Siya. Oh, mga viewers. Ellen Goldwhite, one of the founder, usa sa mga magtutukod sa Seventh-day Adventist Church, Oh. sa simbahang Adventista. Ngayon, karon ang pangutana, unsa may imong nadungog sa akong gibasa? Si Ellen Goldwhite ang founder sa Seventh-day Adventist Church o si Kristo ang founder sa Seventh-day Adventist Church? Si Base Cristo ane, lagi. base ane. Oh, Dara Brother Eugene Gapo, paminaw sa akong tubag ha. Oh, ang akong tubag Brother Eugene Gapo, lahi si Kristo ug lahi si Ellen G. White. Si Ellen G. White founder sa Yes, Seventh-day yes, Adventist, samantalang Yes, si Kristo yes, builder sa church. Kadali lang, sir, kadali lang, sir. Oh. Sir. Oh. Sir, kadali lang, sir, kadali lang, ha. Kani unsa may imong nadungog sa akong gibasa? Si Kristo nagtukod o si Ellen Goldwhite nagtukod ani Seventh-day Ang Adventist Church? gitukod lagi ni Ellen G. White, Brother Gapo, denomination lagi. Dili lagi kasing-kasing sa tao. Ang church, tao lagi ng church. Kagahi. Wala lagi ko mangutana kung unsa pay gitukod ni Ellen Goldwhite. Paminaw sa Brother Gapo. Sir. Wala lagi kadala nga, sir. Wala jud ko mangutana nimo, sir. Og unsay gitukod ni Ellen Goldwhite? Denomination ba kasing-kasing basta dili? Wa man. Ang akong pangutana, unsa may nadungog nimo sa akong gibasa? Si Ellen Goldwhite ba mo ay nagtukod o si Kristo? Base aning akong nabasa. Unsa may imong Founder lagi ang ipasabot. Dili lagi builder lagi, Brother Gapo. Kaya ko mangutanag, founder bag builder bag ipasabot ani kung sa may ipasabot ani niya. Ang sayop nimo Brother Gapo, Brother Gapo, paminaw sa Brother Gapo. Ang sayop nimo iparehas nimo si Ellen White o si Kristo, nga si Kristo builder, samantalang si Ellen White founder. Wala
pong kumangutana parihason. Wala nyo kumangutana parihason. Iparihas nga si Kristo o si Simple lang baba, tanawa ha, paminaw ha. Ani ba para magkasinabot ha? Kung sa may imong nadunggan sa akong gibasa, Ellen White founder o Kristo founder of the Seventh Adventist Church. Asa ning duha? o lagi-lagi imo na po na iapil si Kristo. Wa lagi labot si Kristo founder. Lagi kasi Kristo lagi builder. Awa gyud lagi tanawa ra. Oh, si Ellen White, paminaw sa kung tubaga, si Ellen White founder sa usa ka denomination, group of people no nga usa ka church nga gitukod ni Kristo. Si Kristo usa ka builder sa iyang church nga mao ang tao. Okay. Kung kining mga tao kay nawala man sa pagtulo ng kinisupag mas punong sa Ginoo. Ellen White, one of the founder nga iyang gipabarog, iyang gitukod ang church nga nibuwag sa kasubuan sa Ginoo. Pagkasayon. Akong basahon na gapo ha. Awa unsay kalahian sa unsay gisulat niya. Pamino sa pamino sa kadali. Akong basahon ha. O unsay gingon sa 16 bersikulo 18. Unsay kalahian sa builder o founder. O ingon si Kristo diri sa Mateo 16:18 magkasabot unta ka brother gwapo igsuon kong gapo no ingon diri ingon diri so I will call you Peter which means a rock on this rock I will build my church nakasabot gyud ka brother gapo unsa nang builder si Kristo usa ka magtutukod sa iglesia nga mao ang tawo. Samantalang ang gitukod ni Ellen White dili tawo kundi denomination. Pagkasayon berdiga. Sige. Kasabot. Ambot ang Diara pangutana sir. Okay na ba? Base sa akong gibasa, si Ellen White ang founder, dili si Kristo ang founder. Okay, si Kristo builder siya sa church. Samantalang si Ellen White Ayaw pa ko mahuman. Dibati naman ka na yun. Base ba sa akong gibasa, imo mang dung natungog. O yun na ba nimong ang founder sa Seventh-day Adventist Church, si Ellen White, basis na basa, dili si Kristo. Yes or no? Uyunan lagi nako nga ang founder si Ellen White sa Seventh-day Adventist pero sa church si Kristo ang nag-build sa church. Ang gitukod ni Ellen White lagi brother gapo. Yes. Katawhan usa ka church nga nawala diha sa pagtulunan sa Biblia. Good. O muna ang church brother gapo ha. Pasabtan mo na tao ang giiligi, tao ang gibuild ni Kristo ug ang gitukod ni Ellen White denomination, group of people, usa ka grupo, usa ka iglesia no gitukod ni Kristo nga musunod sa nakaplagan niyang pagtulunan sa balaang kasulatan. Munang ayaw ko dala-dala ning pakpak kay wa gyud ka masubay sa gisulti ni Ellen White diya sa iyang basahon. Klaro ba ka po? Laing pangutana. Laing pangutana. Laing pangutana. Yato na si Kapulo. Si Kristo, matod ni mo. Si Kristo, matod ni mo. Moabutan niya ron. Sige. Si Kristo, matod ni mo, builder. Karon, ang gitukod ni Kristo, unsa man ang gitukod niya? Simbahan, di ba? Iglesia. Simbahan. Iglesia, group of people. Iglesia. Katauhan. Daghan man kaayo ron nagtukod og iglesia. Ay na nasipya. Sa record. Di lagi ka kasabot ang iglesia. Sabay. Wala pa ko mahuman. Sige. Daghan kayo rong iglesyang natukod. Na iglesia ni Kristo, na iglesia ni Kristo Alexander Campbell, na iglesia sa mga Mormons, iglesia sa Alliance, iglesia nga Kristohanon, na ay Seventh-day Adventist, na ay lokal, na ay Reform, na silang tanan mga iglesia, na ay Roman Catholic Church, mga iglesia Japon. Ang pangutanan nako, diri lang tas duha. Asa mang iglesia ang gitukod ni Kristo ani? Na makadugtong karon sa kasaysayan sa atong kalibutan. Seventh-day Adventist Church, General Conference, o Roman Catholic Church? Okay, akong tubag. Ang akong tubag, wala ka nakasabot sa imong pangutana kay wa ka kabaso, wa ka kasabot sa pulong church. Ha? Ang pulong church, brother Gapo, ang pulong church na gina na Christianity na. Asa mabasa? Wa ko mangutan si Christianity ba na? Ayaw wag ka kasabot ana di. Kaya imong mabudwa ka kasabot kay ang imong gipasabot denomination dili church. Kay usara ng pulong church pag wiyon kag church brother Christianity na. Okay, Christianity ta. Sige, Christianity ta. Sakyan ta. Sakyan ta ka nang imong. Inside the Christianity, there are many denomination. Hinaut masabtari mo na brother Gapo.
Ha? Okay. Sakyan ta ka ana imong Christianity ha, Ang kadali lang. gitukod ni Kristo, Okay. Christianity. Okay. Sakyan ta ka ana imong Christianity, brad. Usa kay yun Kadali lang, to, yun brad. kayo pagsupak-supak. Ah. Kay na ako ipakita nimo nga ebidensya, dokumento. Oh, kadali lang ha. Kay ako tong pangitaon tong libro nako diri. Nawala na? Kuan. Ay gina Dagan yung kitang mga libro diri, brad. ay gina yung mga Asa, libro, kadali. brother Gapo. Kana yung libro ba mo ni nagkaamong ba di nagkamutuog Biblia? No, dili na. Mo ni Dili man nagkaamong buti di pasabot, nagkamutuog brad. Biblia, limang ka nga wa ka kasabot. Church, himuon nimong denominasyon ng church. Kadali. Pagsulay Kadali lang. Ayaw sa sapaw. himuon nimong simbahan Ayaw, ng sapaw. himuon nimong simbahan ng denominasyon. Okay, ayaw sa sapaw. Oh. Kay mangita sa kong libro. Asa to ha ang libro diri kadal. Dara. Okay, dara. Oh, sige. Dali lang. Ang gitukod ni Kristo, brother Gapo ha, klaruhan ta ka Dara. religion, Christianity. Religion lagi, Christianity lagi. Dili siya denomination. Okay, sige. Nara. Introduction toward religions and belief system. Dili ana. Katoliko ha. Pero, Nindot sultihan talang ka, brother Sige. Eugene ha, iklaro na ko sa imo ha, nagamit mo mga libros protestante nga dili pud sa Adventista, nagamit mo protestante nga nagdapig sa Katoliko. Muna ibantayanan nimo, masabtan No. nimo ha. Walay protestanteng mudapig sa Ay Katoliko na, na. pagsulay ka, brother Eugene, pagtunggan ko na. Ayaw sa, dara ha, paminaw. Mubasa ko. Dini giingon nga ang Christianity doon ay dagang religion. Una, ang religion, paminaw sa sapaw. Magsipyat-sipyat, Ayaw sa hindi ka na yung kalaki ba? Then doon ay gitawag na to nga Religion? religion nga Judaism. Paminaw sa Sige, good. Judaism, Makasabot Christianity, Christianity, Islam. Hinduism, Buddhism. Munay, Gapo. Ayaw sa sabaw. Di kita bangan. Confucianism, Shinto. Diretas Christianity imong giingon. Basahon na to. Ni Kristo ha. Ang Christianity. nagtukod sa Christianity, buhat 11:26, mauna ang gipasabot sa Matthew 16:18 nga gibel ni Jesus Christ. Introduction Religion at belief. lagi. Okay, salamat kay niyo yun ka. Introduction ta. Okay. Introduction ta ha. Introduction of Christianity. Take note. Christianity is a religion that is very familiar to Filipinos. Yes. Because the Philippines had become predominantly Catholic since Tama. the Spaniard occupied the country. From 16th to 19th centuries. With the spread of Catholicism as one of their enduring legacies to the Filipino people, it is considered, ang Katoliko ha, gikonsiderar nga world largest religion. Kinsa ko no? Tinuod na siya. Gikonsiderar. Tinuod na. Tinuod, di ko musupa. Pero di na Roman Katoliko, dili na Romano Katoliko. Katolik na Paminaw siya. sa wapa ko mahuman. Sige. Di basayop yung A religion based on the teaching. Nakabase sa panudlo ni Jesus Christ, who is considered the Son of God and the Messiah or Savior. Akong pangutana, kay nagisgot man ni og 16th to 19th centuries. Ni-occupy na sa Catholicism. Pangutana, unsa man tong simbahana nga niabot sa Pilipinas niadtong 16th century? Roman Catholic Church o Seventh-day Adventist General Conference? Gapo, ayaw kong bitkas binuang ng mga pamahagi. Ang niabot sa Pilipinas, Sa binuang Christianity. pamahagi, Brother Gapo, ang niabot sa Christianity Pilipinas, man, Christianity. Christianity, ha? Ug ang nagdala ng Christianity, Christianity, denomination. Pagsulay ka, Brother Gapo. Lagi, denomination mo ka. Christianity ha? Ang Christianity man, di, giuyunan dahil ni mo ni. Ang Katoliko giuyunan ni. dahil ni mo ni. Ang Katoliko di ay, ni-spread sa ni-spread sa Pilipino, sa Pilipinas, paminaw sa, nga, mauday ning Catholicism. Bagong taka, Brother Kani Gapo. pag giuyunan pag ni mo ni, ayaw sa ba, giuyunan pag ni mo ni, nga, ang panudlo di ay, insakto kayo, nagikan yun sa ang Christianity. teaching, nakabasig yun, Ni Kristo. ni Kristo. The teaching based, paminaw sa ba? Based on
Jesus Christ, who is considered the Son of God, the Messiah or Savior. Pangutana, ni adtong 16 to 19 centuries, kanila sang 16 centuries, kang kinsamang Kristyanismo nga naabot diri sa Pilipinas ni adtong 16th century. Ang Seventh-day Adventist General Conference mga Kristyanismo nga or kaning Roman Catholic Church nga Kristyanismo. Dira tubagon ta ka Brother Eugene, hinaut mo kasabot ka og maminaw ka og di ka magbuot og pagtubag Brother Eugene. Asa ni Ha? asa Ning ning Brother Eugene, akong tubagon ha. Klaro gid ni nako pagmayo. Ang giingon diyan na Brother Eugene dili Roman Catholic. Ang giingon diyan na Catholic. It means, masabot pasabot. Lagi. The word Christian is Catholic. Unsa gani ang Catholic? Universal. Kay ang word nga Christianity, ang pulong Christian nilukop sa tibuok kalibutan, nagpasabot nga Catholic. Ang niabot sa Pilipinas, Catholic, universal, Christianity. Awa? Pero kinsa man ang nangulo? Ang nangulo usa ka denomination nga Roman Catholic. Pero dili na siya buti pasabot, dili na buti pasabot nga Catholic, kamo ng Roman Catholic, mo'y Christianity. Kay apil ang tanan, everyone nga nagtuog Kristo, that is belong a Catholic. Di ba nga kasabot ba Okay. po? Basta Kristohanon gali ka, Galing ni usa ang ka Katolikong Christianity. universal. Pero kanang nagdala diya sa Pilipinas lagi, nga Roman Catholic, ang gitudlo diya na based on Christ, kay si Kristo ang Dios ug manluluwas. Pero kung imong tanaw ng bottom line sa Roman Catholic Church, giusab ang kasuguan sa Ginoo. Kanang komentarista No. di ana, Brother Gapo, sa pasabton ta ka, kanang komentarista di ana, Brother Gapo, sa imong libro, nakasabot ko nga ngiyang gitudlo base sa pagpaila ni Jesus Christ nga manluluwas, pero wala niya gisaysay diya nga ang mga Katoliko maoy ang Roman Catholic denomination mo'y utor sa pagkasupakan sa pulong sa Ginoo, ug i-prove na ko na nimo pinaagi sa sulat ni Jose Rizal, Brother Gapo. Okay. Kadali lang, Brad. Oh? Nasayod ba ka, Brad, nga si Dr. Jose Rizal, before siya namatay, niingon siya, I will die as a Catholic. Ha? Katolik ka ni Christian, dili Roman Catholic. Unsa man to? Eh, basa di ang- Unsa man tong I will Katoliko die as a ha? Roman Unsa man ni Catholic Brad. Church. No, Ay, Brad. Brazilian Unsa ka man ning man ako. Katoliko ha? Paminaw sa Brad. Unsa man ning Katoliko ha kaning giingon diri sa Christianity? Ang niabot din sa Pilipinas ni adtong 16th century. Unsa man ning Katoliko ha? Kinsay nangulo ani? Kung mabasa na ko nga nagpapatay no si Rizal pare sa Romano Katoliko, utuo ba ka si Ellen G. White dili Romano papatay ni Katoliko? Rizal. Ha? Wa ko mangutana kinsa gapapatay ni Rizal. Ang akong pangutana. Paminaw sa Brad Gapo. Kinsa man? Historical ba? Paminaw sa baon. Historical ba? Sa mga Paminaw. sinabot ha. Di man gud kamaminaw. Kinsa man? Pagsulay. Kinsa man ang nangulo aning Kristyanismo ha nga niabot sa Pilipinas nga ang ilang panudlo base ni Kristo. Kinsa man Basi lagi ni nangulo aning Kristyanismo. Basi lagi ni Kristo, batok ang imuhang komentary di ana gibasa, pero si Jose Rizal nagpamatuod nga dili siya musugot nga ang mga Pilipino ilaron sa mga paring Romano Katoliko, dili Ay, Katoliko. kadali lang Brad. Ako na, Brother Ang akong Gapo. pangutana. Brad, dili ra ba jud ko ignorante sa life of Rizal kay isa ka semester subject na mo ana. Dili kay karon Naunsa? di mangutana ko Ayaw. brother Gapo. Ayaw sa Brad. Paminaw sa Brad. Inani ba? Kani lang ba? Kani ba? Ang akong pangutana ba simple ra man kayo. Ha? Kani oh. Tawag ganay mo. Kinsay nangulo aning Kristyanismohang Catholic diri sa Pilipinas 16 Catholic Christianity lagi na, Brother Gapo. Dili lagi kung Kasi musupak nangulo na 16th century lagi. Romano Katoliko lagi nga denomination nga Christianity kuno nga isunod diriya. Pero karon Brother Gapo, pangutan-on ta ka. Kay dili magkakailado, dili magkaka mailad sa writing si Ellen G. White. Karon mo mangutana ko ni Brother Eugene, kinsa may nagpapatay ni Kristo? Ani Jose Rizal? Paring Katoliko? Romano Katoliko? Dili. O pare ra nga Katoliko? Ha? dili paring Katoliko. Kung mabasa na ang ko, Brother nagpapatay Eugene diri Gapo. sayo sa Paminaw sa ba? Di lagi Brad. ko basa na ko nga paring Katoliko ang nagpapatay ng si Rizal. Ayaw sa ba? Paminaw sa Ikaw. wala man ta magisgot Ikaw, din sa kamatayon ni Rizal. Maipit man ka. Ayaw sa ba? Ayaw ko ilaran. Ipit naman yung kaane, karon kay niingon man ka ganina. Catholic is Christianity. Gituuhan dahil nimo ni paminaw sa gituuhan dahil nimo ni ganina niingon pa kag yes, sakto ka nang ni ang gibasa Catholic nimo. yun, Catholic Nga ang Christianity. Catholic
Lagi-lagi nga ang Katolik maunang Kristiyanismo nga ang panudlo base gyud ni Hesus Kristo kinsa nga mao'y gikonsiderar nga manluluwas o savior. Karon ang pangutana kay gipangutana kanako nga kinsa ba ning Kristiyanismo ha nga niabot din sa Pilipinas ni nga 16th century kinsa nangulo diyon man kag Roman Catholic. Samantalang pag intra na ko basa diri ganina niingon naman ka nga dili na Roman Catholic. Ay di gini Ang kasabot si pangutana Gapo. nako. Wagi kasabot si Gapo sabot. Ay sa. Ang pangutana nako kinsa man asa man akong tuuhan kani giingon nimo Roman Catholic o kani giingon nimo dili na Roman Catholic. Nya mo tubag nako. Gapo. Daw. Akong tubag ha. Ang nagdala sa Christianity sa Pilipinas, Roman Catholic denomination. Church gyapon. Aminaw brad gapo ha. Unya gitudluan nila ang tao nga mahimo kunuhay ang Kristohanon. Muna nagkakomentary na diyan na brother gapo nga ang gitudlo ni sa Katolik is Christianity. Mahimong Kristohanon, mahimong Katolik. Pero mapamatud-an nato nga sadyang nahimo ng Christianity ang Pilipino, nahibal-an niyo si Rizal nga ang mga Romano Katoliko mangingilad sa Pilipino. Gipapatay sa Romanong Katolikong pari si Jose Rizal kay gisupak niyo si Rizal ang balaod sa Romano Katoliko. Karon pangutana brother Gapo yara. Dawaton ganimo nga si Jose Rizal gipapatay sa paring Katoliko Romano. Kadali lang. Paminaw kung panagsa brother Gapo. Karon kay Paminaw ba? Roman Catholic sa paminaw sa ba? Mabasa Ay, sa lagi tanang ako, kamatayong Rizal. We are not talking here about the life of Rizal. Ang We are nagpapatay talking ba here ng about Christianity. Lagi. Ayaw sa ba? Ipapatay We are man sa talking here Romanong about kaparian. Christianity, not the life of Rizal. Ayaw. Asa, paminaw. Karon kay niingon man day ka nga Roman Catholic di ay ang awag aning nangulo anang 16th Sa beginning, century. lagi pagsunod sa Pilipinas. Pero si Jose Rizal nakabalo. Lagi. Lagi. Bakit ay ang mga Romano Katoliko pari? Ayaw sa ba? Naaman tayo gitawag na to History of the Philippines. Basta ko na ko ni. Ha? Ano tayo problema the story of the Ato Philippines? basta ko ni Brother Jose, brother Gapo, na ba kayo nulimit ang hiri niya, brother Gapo? Basig na Wala lang kayo nulimit ang hiri. Ay, wala di. Ay, pagsulay, no? Kadali lang. Pagsulay. Sige, sayang kaya wala. Okay, basahon na ko ning. Basahon na ko ning kuan ha. Basahon na ko ni ang tawag aning ni Philippine history. Kay nakapokus man taga sa Pilipino 16th century. Matud pas kasaysayan Sa Pilipino. the greatest legacy of Spain to the Filipino people. Dili man ko moingon nga gisalikuay ninyo ni ang author kay si Dr. Sonia M. Saidi. Dili baya ni Katoliko. Ikaduha gigamit ni Bacalares si Dr. Sonia M. Saidi. Mao ra ni ang gituohan nga author. Nya? Now, niingon, the greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity. Tama. Dito mo Especially the Roman Catholic religion. This religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ. Ang pangutana, supakon ni mo, di na po di mo ni supakon. Pagsulay, brother Eugene. Awa, ang akong tubag ha. Brother Eugene ha. Dili lagi kumusupak nga ang Spain nga Katoliko mo nahimong ligasiyang Pilipino Kristohanon sa Pilipinas. Pero ako nga pamatud-an nga si Jose Rizal nakabalo sa bakak nga pagtulunan sa Romanong Katoliko. Kanang uturan wala nakabalo sa naibalan ni Jose Rizal. So iyang gisulat at niya ang Spain nga Katolik boy dakog ligasiya kay gituluan niya Pilipino pagkristohanon. Pero si Jose Rizal nakabalo sa bakak nga pagtulunan sa Romano Katoliko. Di magkamaminaw. Okay, ani Brad. Base aning nadungog. Base aning akong gibasa karon nga nadungog nga niingon kag insakto. Kinsay founder sa Roman Catholic Church base sa akong gibasa? Si Kristo o ang yawa? Sa utok anang utor ana si Kristo. Pero sa utok niyo si Rizal dili ay mao. Brad. Di paminaw sa Brad. Asa may kinsa di ay ang nagtukod sa Katoliko Romano base sa akong gibasa. Kisay utor ang libro ha. Kisay utor. Ang akong pangutana ba kaning libro nga Philippine history tao lagi. Pagsulay ni si Brother Gapo. Paminaw sa
Nito ka ni Rizal nga sinulat raman po ng Rizal. Sa history nito ko, pero sa author niya nga moingon siya si Kristo mo nagtukod sa Roman Catholic Church. Di ako Karon, na history of the Philippines man eh. Sa history of the lagi. Philippines man eh. Baligapo. Paminaw ha. Baligapo. Karon, ang akong pangutana simple lang. Kinsay nagtukod sa Roman Catholic Church base sa imong nadungog sa akong gibasa kasaysayan sa Oh, Pilipinas. Ang Si akong Kristo ang yawa. ang akong nadungog, ang author ng libruhan nagtuo nga si Kristo pero dili mao ang gisulat sa Biblia. Pero sa history, Na. mutuo ko nga ang Spain maoy usa ka dakong ligasias Christianity sa Pilipinas pero kung utok na nga si Kristo yang ipunto diana sultian ta ka bakak na igsuon nga pagsabot Okay. anang author anang libruha pero sa history nga iyang Okay. nasabtan mutuo ko kay naa siya makatestify siya sa history sa Pilipinas pero about of Christianity di ko mutuo kay wa siya kabalo og unsay sulod sa Biblia ang iyang gisulat kanang Okay, iyang Brad. nahibalaan nga mo'y gitudlo sa pari niya Okay. ng panahona. Brad. Sayon kayo, brother Gapo. Motuo ba ka aning Brad, motuo ba ka aning giingon nga ignorance of the history is lack of knowledge? Pastilan, brother Gapo, di lagi ko musupak anang about history, pero about Biblia, diha na ko musupak kay nagbuot-buot ka. Okay. Oh, Kay dili man day ka musupak about aning gitawag nato. Brad. Kay di man day ka musupak sa history. Lagi sa history. Karon kay ang Pilipinas. history ni ingon. Pero pag ingon siya, nga si lagi ba? Kristo na nagtukod, Sa paminaw, di ko sa mutuo paminaw, sa kay paminaw, bakas sa- na. So, paminaw sa matod mo dili ka musupak sa history. History. Karon ang history ni ingon man nga si Kristo ay nagtukod sa Katoliko. Supako Utok nimo lagi ning na history sa o imo sa likway. Lagi na- Paminaw sa wa ko mangutana utok bali sa utok. Kaya kung- Ang klarong deklarasyon nimo Paminaw, ni ingon ka brother man. Gapo. Nga di nimo supakon. Oh. Paminaw sa ang klarong deklarasyon nimo Wagi karon ka ni sa ingon ka brother man. Gapo ba? Nga dili nimo supakon. Ayo sa nga dili nimo supakon ang history. Karon kay ni may history sa Pilipinas ni ingon man nga si Kristo ay nagtukod sa Katoliko. Isalikway nimo ning history o supakon nimo? Huwag kong tubang. Ang history nga gipasabot nga sa author lagi, ang Spain nga dagog ligasiya sa Pilipinas, pero kanang iyang author kamiingon siya nga si Kristo mo'y nagtukod sa Roman Catholic Church usa na ka dakong baka kay wala na sa Biblia. Ha? Ianta ka ba nilga po? Isa-isahon na to niya. Isa-isahon na to niya. Nilga po, samta ba? Pag-ingon nga, pag-ingon nga, the greatest legacy of Spain to the Oh, Filipino history. people is... Oh, history. Paminaw sa, pag-ingon nga, pag-ingon nga, the greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity. Sakto sa'yo. Sakto na, history na sa Pilipinas nga ang nagtudlo sa Christianity, God. Spain. Pero kung moingon na ka nga si Kristo, mo ay magtukod sa Roman Catholic Church, bakak na na kay wala Kadalan. Sayo. Ang pangutana ko, nasayop si Dr. Sonia inside the anis pag-ingon nga the greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity. Nasayop siya wala. Sakto lagi siya ng history sa Pilipinas lagi sa Spain nga dakong ligasiya sa Christianity sa Pilipinas. Pero kanang iyang komentaryo Karon. diha nga si Kristo mo nagtukod sa Roman Catholic Church, kana mo'y bakak. Namakak Kay na po wala siya. wala Namakak na po siya. dito sa panahon ni Kristo. Paminaw sa, namakak na po si Dr. Sonia inside sa pag-ingon niya nga si Kristo ay nga si katupad Kristo sa may Katoliko. sa Roman Catholic kay wala pa ng panahon na si Dr. Smith si imo giingon sa panahon ni Kristo o wala Dr. yung Smith. record sa Biblia nga si Kristo mo'y nagtukod sa Roman Catholic Church. Ha? Okay, pangutana. Oh. Base sa Biblia, kay Biblia manghata. Dito mo gamit og istorya. Ano ba? Base sa Biblia, kinsang tawhana karon ang nagtukod sa simbahang Katoliko? Dili maonis Kristo. Unsang tuiga asa niya gitukod? Gini kasabot Unsay Biblia po sita sa sa Biblia? Nganong mingon magag Katoliko? Ingna nga sige. Roman Catholic Church. Kay kung Katoliko lagi Christianity lagi Base na. sa Biblia, kinsay nagtukod sa Roman Catholic Oh, Church kana. kung dili mao si Kristo? Unsay sita sa Okay. Biblia mabasa? Walay mabasa nga gitukod ni Kristo ang Roman Catholic Church kay walay Roman Catholic Church sa Biblia. Ang gitukod ni Kristo sa Biblia, Mao lagi. Christianity, religion, denomination. Ang pangutana ko mao. Kay wala man kay mabasa Wala nga si Kristo mabasa. nagtukod og Katoliko Romano. Okay, mangutana Kinsa ko man di nimo. ay nagtukod sa Roman Catholic Church ug dili si Kristo? Akong pamatudan, ang nagtukod sa Roman Catholic Church, ang Kinsa? katawhan nga nagsupak sa sumbos Ginoo. Kay Oh, walay specify mabasa kinsa? sa Biblia. Basta walay Kinsa mabasa man sa kinsa Biblia, man tao ang Kinsa nagtukod man ang mga yan. tawhana? Kinsa man na? Ang
Kanusa na Ingon sa gitukod? Biblia, tawo. Wala na nag-ingon og sigapo. Ang giingon dunay tawo Wala, ang di ba? usab sa subos Ginoo. Naman ka, o asa man karon nag-ingon ang Biblia nga dunay tawo. Daniel City Pamina sa, asa man karon nag-ingon nga dunay tawo nga nagtukod sa Roman Catholic Church. Sitas. Wa lagi mabasa lagi ang Roman Catholic Church o wala po na ba nga way mabasa Wa nga man. si Kristo nagtukod sa Roman Catholic Church. Ha? Ikaw mong binuo ng mga wala lagi. may lagi mangutana ba? ko nimo, very Yung isa critical. man yun dahil Mabasa nagtukod ba po aning ni nato? ang Katoliko Romano. Mabasa ba po nato Bebe, nga si Kristo pagpina nagtukod ba? sa Roman Catholic Church? Mabasa dili. Dili ba, ani ba? Tumagasa. Brad, ani ba? Tumagasa. Mabasa sa Iba- Biblia ikaw nga mo- si Kristo nagtukod sa Roman Catholic Church? Mabasa dili. Pananglitag na ako'y mabasa. Roman Catholic Katoliko Church. ka. Roman Catholic Church. Pananglitag Lagi. na ako'y mabasa. Roman Catholic Church. Admitahon nimo nga 7 lagi. Sige, Pag sige, na ako'y mabasa. Oh, sige, admitahon nimo oh, karon nga atong 70 Adventist. Atong karon. Sinagoga siya wa. Paminaw sa brother Gapo. Kung mabasa nimo o sa gitukod ni Kristo, Matthew 16 versikulo 18, nga ang gitukod ni Kristo, Roman Catholic Church. Sige, Oh, di ka makakon. pag mabasa, pagbabasa ko sa Biblia, letra por letra, Yeah, Roman Catholic admitahon mo Church. karon nga ang 70 admitahon mo karon nga ang 70 Adventist sinagoga siya wa. Nganong ingon kuan nga Puta na. sinagugas yawa Awara. nga Christianity wala. Challenge man. Ang gitukod Challenge man lagi ni ako. Kristo, di basa ha. Nga Roman Catholic Church ni sige. Kristo ang Kung na nagtukod. ako'y mabasa karon sa Biblia nga ang Roman Catholic Church letra por Mao letrang gitukod mabasa ang ni gitukod ni Kristo. Dawaton ba nimo karon nga ang 70 Adventist nga denominasyon nga giingon nimo sinagoga siya wa? Ayaw na ko ing nga dawaton pa na ako. agoy. Ako'y nangutana nimo. Naay mga naminaw magtimbang-timbang. Sige, basta Kondisyon man eh. Nganong imo Kondisyon magkondisyonan man eh. nga nag-sharing man ta? Ha? Ay, imuha. Brad, naingon ra ba Imuha Kristo kuno sa kay- Biblia? imuha kuno kay- San Marcos 16. Oh, naingon si Kristo sa Biblia ha. San Marcos 16:16. Oh. Ang mutuog magpabunyag maluwas. Apan Sige. nadili So, kung silutan. dili ko mudawat, so di Ay, ka mabasa. bisan pag Brother Jose, Di- din. di- So, kung di na ko dawaton, di ka Pwede mo mabasa. ko. Sumot pasabot nga Pwede mangingilad mo ka. ko. Dili mo itugan. mangingilad. Now! Kung tinuod ka, Biblia man akong gipuiran. Kung tinuod ka nga taos Ginoo, basa ha. Kaya ang katungdanan sa taos Ginoo ang pagpahibalo sa kamaturas Biblia. Ug nganong imo nang taguas na Okay. bitaw. O, kana Kung ba? mabasa na ko karon. Kung mabasa na ko karon. Dawaton ba nimo? Paminasa. Kung kondisyon ta niya, kay dili masilbi og wala tay kondisyon mo basa lang kay wala ipik. Unsa man nila Kay si imo Kristo brother? Unsa man gi imong tuyo Kasi- brother Eugene? Unsa man gid imong Ang tuyo na kay to kanang dire. pagpakailap sa Ang tuyo na to dire. Pag-irok sa imong isig katawo. Okay, sige. Oh. Kamatuoran man kay imong gusto. Basa Kung ka. mabasa ko Lagi. karon, magkatuloy Basa- magpabunyag na ka. Aw basi di ay magpabunyag ko. Daghan pa man ano ng Biblia. Basin, ayaw lang basin. Ayaw kay nga Ayaw lang dili basin. ko magpukus sa usa kay nagmangutana ko kay katumod sa tao ingon ang Ginoo si Jeremias 16 pangutana. So kung mabasa nimo ikaduha na kung pangutana basi og imo gining matubag kay ang unang Pinutres 15 kung matubag niya tanang pangutana muuban ko kung matubag nimo. So karon Okay. kung matubag nimo Niingon na mas Kristo sa dati ka San na pangutana. Paminaw ha. Basa sa brother. Niingon man si Kristo Basa sa ba? San Marcos 16:16. Paminaw ha. Niingon si Kristo ha, ang mutuo og magpabunyag maluwas, apan ang dili mutuo silutan. Karon kay di man tuyo sa simbahang Katolikong silutan ka. Basa lagi ang Di man mutuo. tuyo. Ay, asa wa pa kumahuman. Di man tuyo sa simbahang Katoliko masilutan kag laglag ka sa impierno, kun dili luwason man. Ang pangutana kung mabasa ko magpabunyag na ka. Sige, basta kay imo matubag akong pangutana mo tuon na ko kaya ang pagtuon Di nagagikan man sa ka. madungog. Oh, ang pagtuon Di man ka nga nabay mabasa sa Biblia. Ang pagtuon nagagikan sa madungog. So padungga ko daan, aron mo tuo ko. Ha? Kaya yung pagtuha sa sige. pangwa pa nimo gibasa. Oh, sige basa sa nga Roman Diya. Catholic Church si Ah. Kristo ang nagtukod. Sige. Basa na ko, basa Kana basa ba? ha. Yeah, basahon ako ni niya. Kinsay utora na brother? Basaon Mangutana ako, sa ko, ah. kinsay utora na? Yeah. Biblia man eh, Holy Bible, Holy Bible. Confraternity Oh, St. Joseph Edition. Kinsay nagtukod, kinsay nagsulatan na, kinsay writer na. Paminaw sa Biblia na. Before sa niya ito basahon, kinsa lagi author ana. Kinsa imprimatur. Autor ani, Wala akong pa. basahon. Oh, kana ba? Si San Mateo mo Dili. akong basahon. Ba kinsay nagprinta na ba? Kinsa unsa na nga mga translation ba? Imprimator.
ba? Sige. Imprimator. Kinsa, Katoliko dili. Imprimator di ay. Katoliko. Ay, Katoliko. Oh, Sige, Katoliko di. Ay, Biblia man ang atong sabot. So, Katoliko man Biblia dati sa man. inyo. Sige, Basa. sige. Basahon ako ha. Basahon ako. Basahon ako. ako Anay pang siyo to di gunaan. atras ta. Sa 17. Ayaw sa akin magbasa pa ko. Ingon kang magpabunyag ka. O niya. Lagi, so Katoliko Anay, yung primator. basa ta 17. 17. Hmm. O di man. Wa mo yung. Lagi, Ingon ka ang Katoliko. imprimator Katolik, sumot pa sabot na dapig sa inyo, o kamo na nag-translate, o kamo na nagbuot-buot, ana mga uling Natural. Okay, sige. Kaya ako kung Natural kay basis. Ay, paminasa. Sige, brother. Natural Kaya basig mo sa mga, kay basig mo base sa sa ninyo. natural kay base sa Oxford Companion of the Bible, the New Testament is a Catholic letter. Mo na, si Sige. manay mo na. Sige, basa. Oh, karon nagingon man. Basahon ang Bless Bible. them Simon Barjona. Wala pa ka nun. Ayaw sa. Sige. Wala. Ambil ko Nabasa mo magbay, ng ambil Biblia. ko nga kung kuwan niya. Nabasa mo ng Biblia. Paminaw sa. Ning Oo, nagkisi-kisi na Uy, mga. ato lang itandi sa Greek Bible kung naa ba na imong giingon nga Romano Katoliko. Paminaw ba? Brad. Sige, sige. Inani ba? Ang imo manggod Sige, basa nga, ang lagi imo niya, manggod nga deklarasyon. Basa. Ayaw sa ba? Ayaw ko dadaan ang imong Greek Bible. Kaya in the first place, wala ra ba yung kagadala di Greek Bible? Ay, na ako'y Greek Una, Bible dire. ang deklarasyon nimo paminaw sa. Kasi. Uy! Na ako'y Greek Ang Bible. deklarasyon nimo, paminaw sa Lagi. ba? Ang deklarasyon nimo naabay mabasa sa Biblia. Biblia ha? Nga, author Nga. lagi. Ang author nimo lagi, Ayaw, Katoliko sabaw. ang nag-translate. Ay, O, sige. naku, Brad, ayaw ko pasakyan Mutuon ako, brother Gapo. Okay, basa. Paminaw sa ba? Sige. Ayaw ko pasakyan na imong autor. Kaya in the first Ay, place, tumutuon na Biblia tayo. ang atong sabot. Lagi. Wala ta magbase dire ko sa bersona ng Biblia. O, Ay, ang na hindi may ko pwede o sa mga kinidili. bugos. Dagan magbubugos Ang na ato Biblia, pa din, brother iba. Gapo. Ha? Sige, Dili. sige. Paminaw Brother sa- Gapo tayo sa kadali. Ang Basahan hapon niya, nimo, kaya ako Biblia. basahan sa Greek Bible. Sige, kung tinuod ba ng imong O, di, ha? translation? Kay bugos na. Sa paminaw sa. O, na ako'y Bible. Di sa bugos. Bugos na yung Wala man ko mga translation. tanag na bugos ba ni Biblia ha? Buhat-buhat Ang ko ninyo imong deklarasyon ka. Sige, basa. Magbasa pa sapaw may di na lang ko sapaw. Ayaw, dili, brother Gapo. Basahan lagi ng imuhang translation sa Katoliko diya. Kaya akong basahan sa original na sinulat diri as Biblia sa Griego nga pulong kung nabay Roman Catholic Church. Okay. Yeah, kung Kaya kung Roman Catholic ni sa Greek Bible. Paminaw mo lagi. Ayos sa ba sa sapaw ba? Ma-explain pa man ko. Sige. Kanang Greek Bible nimo nga imong basahon, normal mo pabor ko na nga way mabasa. Aw, narade. Subot pa sa mga Diyos sa dito. Paminaw sa ba? Ayaw sa lagi sapaw ba? Kay wa pa man ko gabasa din mo explain sa ko kay unhan lang tikadaan ba? Kaya mo kumuna imong rason. Una, ang Greek Bible walay mabasa sa Biblia nga Greek Bible nga Amen. one holy Catholic apostolic. Paminaw sa ba? Walay mabasa nga one holy Catholic. Paminaw sa brad ayo sa sapaw brad kay. Sige, gusto Juan ko kasabot sige, mo ani sige, karon. lagi. Juan, Ayaw sa sapaw. Kay si Kristo og ang yawa ga conversation naminaw bing yawa ni Kristo Lagi. ikaw di ka minaw labo ka sa yawa ani niya. Otro di maminaw ba ya? Paminaw ha. Oh. Niya ang kanang Greek Bible nga imong basahon tin-aw nga wala na mag-ingon nga one holy Catholic Apostolic Roman Church. Rason dili bias ang atong Ginoong Hesukristo nasuko na manggali ka ni claim ko ana nga wa man na ayaw lagi magsapaw-sapaw ba. Explain ba man ko? Naminaw lagi ko Ayaw sa Gitabangan talaga Gapo. Sige. Paghilom lang. Lagi. Paghilom lang. Karon ang niya nasuko na manggali ka kay ngano man nasuko ka, niya gusto mo nireklamo ka nireklamo na manggali ka ingon manggali ka nganong giklima na ninyo nga may mabasa ang rason dili gumusugot si Kristo nga naay mag-claim daghang mag-claim so the fact kay ang Katoliko nag-claiman So inyong Diyos nga. naay mga Inyong the Diyos fact nga. ang Katoliko nag-claiman mauna karon nga naa ako'y basahon nga bersyon sa Biblia nga binase mismo sa kasaysayan. If not, Okay. ang Biblia, kasaysayan na. Pasahon na ko ha, kay ingon ra ba siya ganina nga magpabunyag na kuno siya. Okay, Kay sige. dili siya magpabunyag. Sayang ba rin Gapo? Naagyo sa Nagputol-putol yung balistang signal. boton karon. Nagputol-putol yung signal Sa- Brother Gapo, nagputol-putol yung Na- signal. Sa nagputol-putol kamayo ni kong signal putol-putol. Brother Gapo, Okay. pilit ka Brother Na- Gapo. Ikaw Hinay mo signal Ikaw Brother man Gapo. ikaw man nitapot. Imo o Okay. ako baka signal, pero nga ako continue.
Sa maning mubasa na ko pa pilit-pilit man. Oh, pilit-pilit imo signal brother Gapo. Imo signal nagpilit-pilit. Dili imo hara. Dili walay So, way kanya akong problema signal sa diri, ako. oh. Way problema sa ako, brother Gapo. Walay problema sa ako ang signal diri kay continue ang ako ang pagsulti. Ang imong naong mo pilit-pilit. Continue po ako adri, continue po gadri. Sige. Karon ang pangutanan nako niya. Walay sabadistang butbuton ha. Ingon siya mabasa, magbabunyag siya. Biblia kong basahon. Di mabasa mo Atras-tas tuon na decision. lagi ko brother Gapo. Brother Gapo. Bisag dili pa nimo basahon, tuon ako. Basa na ko. O mutuon ako brother Gapo. Adi na lang kung mabasa kay mituon naman ikaw. Ito na lagi ko nga ang imong Awana. gibasa ay translation Jesus. nga giusab sa Katoliko. Biblia dahil nga Wala giusab sa akong Katoliko kay giusab, mali. giangkon man Ay, sa- day ka Brother, nga ang original nga Brother, Bible ay, ay, wala na. Dili na lang kung mabasa kay mituon naman ikaw. Ito na lagi ko nga ang inyong gihimo giusab ninyo ang sulat sa Biblia sa Grigo. So tinuod ang propesiya sa Biblia sa Daniel 7:25 nga ang Katoliko maudi ay ang nag-usab sa kasuguan sa Ginoo, brother Gapo. Ha? Kay imo giangkon so, ako- nga ang imo basahon na lang. sa original Basahon Bible na wala lang. man Catholic Church pero karon Brad. ninyong gipagawa sa Katoliko nga giusab na ninyo gibutangan ninyo og Roman Kadali. Catholic Church, brother Gapo. Basahon na lang ako ni. Basahon na lang ako ni kay Pakang. basahon na lang ako ni kay in the first place alang na lang pos naminaw niya. Di ra ba ko motuog sa balista nga butbuton. Ingon nimo ganina nga babasa. Niingon ko basta Ingon nimo. ko. Wala ka na mutbot. Oo. Lagi. Ingon nimo ganina magpabunyag kag mabasa. Sige. Wagi di mo. Karon, ang pangutana. Basahon na ko ha. Putol-putol. Blessed are you, Simon Barhuna. For Putol-putol. flesh and blood has not rebel. Mahala kang Di putol-putol sa masabot. basta sa ako wala. O, di masabot, For Brother Gapo. flesh and blood akong balikog basa ni niya. Blessed are you, Simon Barhuna. Brother For Gapo. flesh and blood has not rebelled this Di- to you. di madungog. But Di mo my tinugod, Brother Gapo, Father sayang. in heaven. Ayun na. And I see you today that you are Peter. Upon this rock, I will build my one holy Catholic Apostolic Roman Church. Ay, karo kay Bob. Okay. Impas. Ako kunin mo na Brother Gapo, be. Ako kunin mo Sige. mutana, be. Kaya tinuod man kasi tagay ko kay ganina ra mo pinangutana. Ako yung mangutana sa imo. Okay, Okay, ba? karon. Okay, Para sige, mangutana patas, ko. para patas ta, para Oo, patas. mangutana Brad, ko. para patas ta, para Ganina para naman yung patas ta, kadal lang ha. pinangutana eh. Ganina naman yung pinangutana Para patas ta. O, patas di lagi ka. Mangutana ko, nana ko patas inabasa. Sa kadal lang. Para patas ta na naman ko inabasa. Pag-provide kag translation sa Biblia ang nag-ingon, I will build my Patas ta, Brother one Gapo. Seventh-day Adventist Brother Gapo. Church General Paminaw, Conference. para patas ta. Nangutana man ka, mangutana pud ko. Ano ba para patas ba? Dili ba? Okay, kanang imong gibasa. Ani, ha? Translation na sa inyo gibuhat-buhat nga mga translation. kadali- Kamo na lagi ba? nagbuhat og translate Brad. sa Biblia. Karon mangutana ko. Asa lagi mao lagi. Patas ako. Asa? Tingnan ako. Ano Tingnan sa ako. kadalang Patas ako ba? para makapatas ka ni niya, Dili. pangita og translation sa Biblia nga nag-ingon Seventh-day Ayaw, Adventist. kay dili mi General bias. Dili Conference. mi pareha sa inyo nga bias magbuot-buot og translate og Biblia. Kami nagbase mi sa original nga pulong sa Biblia. Wala mi, dili mi pares Katoliko nga magbuot-buot og bias. Tanawa ang Biblia nga nailogo nga, tanawa ang Pwede Biblia nga na-translate nailogo na. nga Oh. Seventh-day Adventist. Lagi. Paminaw ha. Tanawa ko na. Tanawa ang Biblia nga nailogo sa Seventh-day Tanawa Adventist. ko na, Nakita kung ninyo? kita yung primo Tanawa ko. ha. Igor lagi mi nag-publish na Wala Brother ka, Gapo. wala. Igor na Wala, nag-publish na inyo nga na, oh. Lagi pero Igor na nailogo, ha? nag-publish. Oh, Nag-publish ang niya na mahayag sa 70. Pamino sa Kanina Brother sa Gapo. ang pamahayag sa 70 Adventist. Brother Gapo, mahadlok na Dili kadali lang, Brad. Kadali lang, Brad. Nakabalo Brad, ko. Kadali lang. Brother Gapo, mahadlok na kang pangutanong na ko. Ako ba? Mahadlok na mo. Wala na mahadlok pa ng Pilit na mo na yung Ayaw sa. Malipay pa manggalitan. Mo pahayag pa ko. Pahayag pa ko. Kaning di ang Kanina naman ka, kaning di Brother Gapo, ang pinangutana. nga na ay. Wala ko ta nagsabi. Wala ko mamupahayag pa ko ba kay mo paluap pa ko ba kay. Mamupahayag pa ka. Paminaw sa ba mo follow up sa ako kay ngano man i-deny man gud nimo to kay ingon ka nga gama-gama ra na ninyo Oo, Katoliko. tinuod. Pura asto Ako nga ba? makaingon ka Ako nga ba? dili ayaw sa ba
for us to know nga makaingon tag dili bias, mong gamit pud tag Biblia nga nailugong sa badista, yan o. Sige, basa din Roman Catholic Church, kay pamutuon ako. Sige, nag-ingon sa ilang pamahayag, kung mabasa paminaw ka Roman Catholic Church Japon. Ayaw sa ba, wala pa ko mahuman. Sige. Wala pa ko mahuman. Mo nang magsapos-sapaw kay na usa man ning Ani para magklaro na. sa ilang pamahayag, ayaw sa ba, sa ilang pamahayag sa last part sa Biblia, kining gitawag nila giyas pagtuon sa Biblia. Niyay naigiingon diri nila ang iglesia. Unsa man ning iglesia? Ang iglesia matud pa nila universal kon Katoliko. Universal Katoliko na. Christianity lagi. Karon kay Katoliko man ning ano? Ingon sila no, ang Iglesia Katoliko no. Matod pa sa atong kasaysayan nga gitawag kasaysayan. Matod pa sa gitawag na to non-sectarian nga diksyonaryo. Ang The New Lexicon Webster Dictionary Volume 1. Matod pa Catholic, the original Christian Church. Kinsa man ni sila? Member and subscriber to the Universal Church, member of the Roman Catholic Church. Wala masayo pang Biblia nga akong gibasa. O niya, masayo gidungagan lang. Now, sige, brother ka po. Pangutana ko. Kamo naman nag-ingon na. Pag-provide ko no kag ebidensya. Sige, Brad. Pag-provide ko no kag ebidensya kung dili si Kristo ang nagtukod sa Katoliko kinsa man. Provide. Sige, mangutana ko para ma-provide nako. Sige, mangutana ko para ma-provide nako nga bakakon mo. Di ba? Sige. Ang akong pangutana mo ni Brad po ha. Sige, ang akong pangutana mo ni. Dawaton ba nimo nga sa original Bible walay Roman Catholic Church? Dawaton dili. Gidawat ako na. Okay. Paminaw, gidawat ako na. Panbinaw sa. Next question. Okay. Kay gidawat man nimo nga wala day mabasa Roman Catholic Church. Dawaton ba nimo nga gidungagan sa Roman Katoliko? Romano Katoliko ang Biblia. Ang pagdo. Ha? Okay, tubag. Wala mo ko nagdubag. Dito sa original. Paminaw sa brother. Dawaton ba nimo? Ang inyong gidungagan. Ayaw sa ba? Wala man ko nagdungag. In the first place, igo naman kong nabasa. Dili man ikaw nagdungag. Ang Roman Catholic Church nagdungag. Kaya kung basahan, follow-up question. Okay, tabag. Brother Gapo, tabagon ako. Tabagon. Iklaro sa akong pangutana. Mo ni akong pangutana, Brother Gapo. Kay gidawat man nimo nga walay Roman. Punong Roma ba? Roman Catholic Church. Kay gidawat man nimo nga walay Roman Catholic Church. Karon sa imong gibasa nga imprimatur Katoliko, duna na may mabasa nga Roma. Ang akong pangutana, gidungagan o wala? Tubag. Gidugagan wala. Gidugangan sa gi-insert sa simbahang Katoliko. Paminaw sa bayo sa sapo-sapo kay tubag pamangko. Gitubag nimo salamat. Gi-insert na sa simbahan. Natubag na. Palagi ha. Gi-insert na sa simbahang Katoliko ay paminaw sa brother. Gi-insert. So gidungag. Gi-insert na gidungag na sa simbahang Katoliko. Binase na sa mga standard nga referensya. Og paminaw sa bayo sa sapo. Sige. Og makadugtong ta sa kasaysayan ana sa kalibutan. Kay Brad, awing-awing mong kayo, Brad. Magdungag kag 70. Paminaw sa ba? Awing-awing mong kayo. Hoy, paminaw sa. Awing-awing mong kayo, Brad. Kung magdungag ka diag, I will build my 170 Adventist. Ayaw, wala na ko nag-discuss ang 70 Adventist. Onya, sa kasaysayan, dili makadugtong. Mauna, para makapatas ka niya, mag-provide kag version sa Biblia nga naay mabasa 70 Adventist General Conference sa Mateo 16:18. Kay kun dili lagi sa ba? Sige. Sa Biblia, dili ni sama ninyo nga magdugang-dugang mo sa Biblia. Inyong gidungagan ang wala masulat sa Biblia. So dili mi parehan ninyo kung dili magbutang og 70 Adventist kay nakabalo mi sa tinuod sa Biblia. Diara, tubagon. Bagon, pagkakangutana. Tubagon na to ha. Nganong dili mo magdugang? Tubagon ako ha. Kay bawal man ta magdugang. Sa ba? Ayaw sa lagi sapaw. Nganong di mo magdugang? Una, in the first place, bayi mo mong awing kung magdugag buda nagbiblia inyong gibutang ang 70 Adventist. Paminaw sa ba? Ayaw sa lagi sapaw pa. Dili lagi. Mag-explain ka mo. Rason? Kumudugang mi, naghatang awing. Dili ka mo, kumudugang mi, kumudugang na mi sa inyong awing, nagdugang-dugang sa Biblia. Brad. Kung mahimo mong awing, ayaw mo ang Katoliko. Ikaw na ba nag-angkon? Ikaw na ni-angkon nga, kumudugang sa Biblia, awing. Kung among dungagan ang Biblia sa Biblia, paminaw ha, paminaw. Lagi ba, paminaw sa akong explanation.
paminaw sa akong explanation para magkasabot ka. Kaning 70 Adventist, nganong dili sila ganahan ayaw Magduga. ba? Ayaw ba? Unsa man? Maminaw ka o dili? Naminaw ko sa imo. Kaning mga 70 Adventist, nganong dili ni sila magdugang sa Biblia? Nga ilang i-insert ang one. Tama. I will build my 70 Adventist. Adventist Church Oh. General Conference. In the first place, kung mudungag ni sila, mag-provide ni sila og version sa Biblia, nga gi-insertan nila og 70 Adventist General Conference, masango ni kasaysayan. Og ang tanang kasaysayan sa kalibutan nga mga libro standard reference, apilang kasaysayan sa Pilipinas, magprotesta, magwilga siguro. Oy, di ba ni mao'y gitukos, Ginoo nganong ga-insert man eh. Mauna nga mamahimo mo awing. Okay. Mauna nga Pero mamahimo dumagan mo na awing. akong pangutana, Ayaw, Brigado. iyamo Sige, ang simbahang Katoliko. Berga po. Unsa? Dungagan na akong pangutana ba? Kay partibidhana yung pangutana sa ako niya. Ang ako pertira sa yuna duhar ka buk niya maimo na imo explain na pud ka. Ito. Dungagan na akong pangutana berga po. Diara akong pangutana. Sige, lain pangutana. Oh. Gidawat man nimo nga inyong gidungagan ang nasulat sa Biblia. Ha? Gidawat man nimo nga inyong gidungagan ang nasulat sa Biblia o inyong gidungagag Roma. Oh, karon. Nag-ingon man ang Biblia sa Pinadayag 18, versikulo 2 ngadto 4, ang nagadugang sa nasulat ni ining mga pulunga, pagadungagan ang ilang mga silot. Dawaton ba nimo ni nga kamo ni? Dawaton dili. Dawaton ako na paminaw sa Okay, okay. ayaw Okay, dawaton. paminaw sa ay Okay, paminaw okay. sa ko sa explanation. Oh, sige, salamat. Dawaton na ko ng statement ni San Juan kana repirado na sa gitawag ay paminaw sa ba kana repirado na sa libro ni San Juan. Ningon si San Juan ang magadungag diining libruhas panagna Amen. pagadungagan Ang silot. paminaw pagadungagag silot Tama, sa Ginoo. amen. Karon kinsa may gadungag-dungag ani Question. Katoliko? Paminaw sa ba? Katulad Human. yan ko na Karon yan, kinsa may mga nagdungag-dungag. Ayaw sa ba? Ayaw sa ba? Ayaw sa ba? Nagdungag-dungag. Nagdungag pa ko. Tama man ang giingon ni San Juan. Tama Paminaw ang ha. gidaan. Tama ang giingon ni San Juan. Hoy, paminaw sa ayaw sa bagsapaw. Oh, sige, Tama sige, ang sige giingon po. ni San Juan. Huy, ayaw sa Sige. sapo kay magtubag ko. Tama ang giingon ni San Juan nga di ta pwedeng magdungag sa iyang mga libros gipadayag kani mga panagna. Ang pangutana, kinsa man ang katumanan anang nagdungag? Katoliko Ay, kamo di kamo ang- naman. Una ganin ninyo, Nagdungag-dungag mo nag-usap. ayaw sa ba? Paminaw sa Oh, sige, sige, sige. Nagdungag-dungag mo og mga sinulat ni Ellen Goodwright nga kunuhay panagna niya nga wala naman ay labot ni San Juan. Ay nako. Eh, dugang pangutana Bakit berga pa ni mo po. sa Katoliko? Berga po. Dungag ko berga po. Dugang ang akong pangutana mo ni berga po. Gidawat naman ninyo sige. nga kamoy nag-usab sa Biblia. Tama? Gidawat po ninyo nga kaya magdugang dungagan ang silot. Nyara kong pangutana berga po. Pagkasayon tayo. Ang Dito ba? ang giingon sa Biblia berga po nga dungagan. Ang sinulat Oh. ni Ellen White o ang sinulat sa Biblia nga giusab karon ako kinsa man dira ang dira. karong pangutana biga po kinsa may nag-usab sa sinulat sa Biblia si Ellen G. White o ang Romano Katoliko kinsay nag-usab Okay. sa Biblia Normal. kinsay Nga nag-usab mo- Romano Okay, Katoliko Brad, si Ellen White tumaga Sa kadala ha. Biga po. Wala man giusap. Paminaw sa wala man giusap. Ay. Paminaw sa bayo sa sapo. Sige, sige, sige. Nagtubag pa ko. Sige sige tumaga nga wala kong giusab Mayra mga mangutana pero og mangutubag og minaw. sige tumaga nga wala na pong giusab sige Wala in the first place ha. Ro nga pangutana nga naman in the first place wala man giusab sa Katoliko ng wala Biblia. na pong giusab Gido Gigangan lang og kamatuoran. Paminaw sa ba? Okay. Ang pagdungag ug ang pag-usab lahi. sige kuno Kana kay Walang gi-insert question. paminaw sa ay sayo sa bawo pa ko mahuman. Umbatin mo ganayon. Pag-insert nato og one Holy Catholic Roman Church. One Holy Catholic paminaw sa one Holy Catholic Apostolic Roman Church. Sakto ba ng pagdungaga na? Insakto. Nga naman. Una, ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Ayo sabaw-sabaw. Sige. Una, ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo usa lamang. San Mateo 16:18 o Sara, wala maingon si Kristo, I will build my churches. One ra, church. O nya, ang ubos po na sa usa lamang ka founder nga mao si Kristo. Now, Sige. ikadua, holy nga nung, ayo sa ba? Holy nga nung holy man. Kay ang simbahan nga gitukod ni Kristo balaan na kay siya mismong nagtukod balaan man. O ikaduha nga na imong balaan,
tungod na kay dunay mga santos nga nagpakamatay sa simbahang Katoliko, ang uban ani mga martir. Mao na nga tawag ani ni kamo, di mo bisag santo na lang gali waya mo. Ikatulo, one Holy Catholic, nganong Catholic man kay malukpanon ang simbahan nga gitukod ni Kristo. San Mateo 28:19, lakaw kamo sa tibuok kalibutan. Mauna nga sa San Marcos 16:15, banglakaw mo sa tibuok kalibutan. Isang yaw bayong balita. One Holy Catholic, mo nang universal. Roman, apostolic, ganong apostolic man. Tungod kay ang simbahan nga gitukod ni Kristo, gipahimutang niya diha sa hustong pasukaranan mga apostoles. Nya natukod ang iyang simbahan, buhing saksi ang mga apostoles. Si Kristo nagtukod saksi mga apostoles si San Pedro, gitagaan pagid niya Yahweh sa gingarian sa langit, authorization. Wala pa na gipanduplicate kita nga gihatag ni Ellen White. Ikatulo kaning gitawag one Holy Catholic Apostolic Roman. Anong Roman man? Tungod kay ang Roma maoning nahimong sentro sa pagtuong Kristiyanismo. Roma 1:6-7 unya pagka-8 nagpasalamat pagid si San Pablo nga ang pagtuo sa taga Roma nasangyaw sa tibuok kalibutan. Sa pagtuo sa Roma naabot sa Espanya padulong sa Pilipinas. Sakto yang giingon ganina nga mga Roman Catholic ang nangulo based on the teaching of Jesus Christ. Now ang pangutana, nasayop ba ang pagdugang? Wala, kay in the first place boto ang kasaysayan. Mo nang niingon siya ganina di mi magdugang kay nga naman og magdugang sila mahimo man siyang away. Ang kasaysayan ni singgit Katoliko may gitukod. Unya og ipasegregate pa ginang ilahang Seventh-day Adventist Church. Binisaya ikapitong adlaw sa pagbalik sa simbahan. Ang simbahan ay mo balik. Continue na. Mahimo siya awing. Mahimo siya nga. Yamong day minimum. Oh sige, lain ko na. Ako pumunta na gidawat na nimo nga inyong giusab ang Biblia. Karon diingon na pud ka nga wala giusab kay gidungagan ra. Sige karon. Dili ko sa imong punto nga wala giusab kay gidungagan ra. Karon. Ang nakabutang dito sa Greek Bible walay Roman Catholic Church. Pag-abot karon diri sa imuhang Biblia nga gibasa nga imprimatur Katoliko, nuod naa nay Roman Catholic Church. Karon ang pangutana, nausab o wala? Nausab wala? Okay. Wala na nausab. Wala nausab karon. Wala na nausab. Wala na pangutana berga po. Pamilya. Mo explain sa ako. Sa Greek word, na lagi na ko na yung punto lagi. Sa pamilya sa berga po ha. Akong klaro ng pangutana, ngano mo yung kagulan nausab? Sa Greek word walay Roman Catholic Church. Ha, walay mabasa kay imo nang giangkon nga walay mabasa kay walay Roman Catholic Church sa Greek word nga Bible sa Greek Bible. Pag abot sa imong gibasa nga ang imprimatur Katoliko naanay Roman Catholic Church. Ang akong pangutana, nausab ba ang pulong sa Grigong Bible o wala? Nausab wala? Wala. Eh nani ha, Brad, paminaw sa. Mo na mo explain sa ko mo na ba. Ganahan ka kaminaw sa akong tubag. Paminaw wasag ko. Sige. Wala. Tagaan ka ganyan mo. Sige tubag. Brad. Okay, wala na. Wala mausab kun dili na improve pa. Gi-improve lang. Kumbaga gi-enhance ba? Paminaw ha. Gi-enhance ba? Paminaw sa. Gi-pa-improve ang kamatuo. Paminaw sa ba? Wa isa lagi sapaw-sapaw. Wa pa mo kumahuman. Gi-improve lang na siya. Karon ang pangutana, paula gini, kung gasupak-supak ka ana para magkaalos jud ka na ko aniro gabi una, i-provide ang imong ebidensya karon kung dili di ay si Kristo nagtukod sa Katoliko kinsang tawhana na kanus-an niya gitukod asa niya tukoda. I-provide na. Ako tagang tubagon rin gapo. Ang akong tubag nimo dili mi mo provide kay dili mi parehas Katoliko nga mag-improve sa pulong sa Biblia. Wala mi authorize nga mag-usab kay sugo og pulong nas Ginoo. Ingon ang Ginoo ang akong kasuguan walay makausab pero giusab sa Katoliko. Karon brother Gapo. Ako nang nasabtan. Ug amo nang nasabtan sa namitaw nga Katoliko gid ay pinagi imong pag-angkon ug imong ipamatud-an nga ang imong katarungan kamo nag-usab-usab. Kagwala kay gidumagan. Kadala. Oy. Ani ba? Brad, inani Brad. Inani ba? Di magyud ka motuo nga si Kristo mo oy founder aning Roman Catholic Church. Di gyud ka motuo ana. Sa pagparoon kag Biblia. Karon ka po sa akong idea. Nasabtan ako briga po ha. Pamina sa briga po. Pasabton ta ka sa akong nasabtan. Ang pulong Roman Catholic Church brother Gapo, kung wisgot kag denominasyon
denomination nga kamura muna di nakutuhan. Pero kung mo yung Lagi ba? Roman Isa- people kadali. nga nagtuman siya og sugo sa Ginoo nga wala nagsuka paminaw o wala sa ba? nagdugang sa pulong sa Ginoo mutuo ko ang Oy. Apo. Ha? Paminaw sa Ikaw, hindi ang akong paminaw. pangutana inani ba ang akong pangutana inani ang Roman Catholic Church imo man ginang i-deny nga di Gis Kristo gatukod. Ah, sa Roman Ang Catholic pangutana- Church denomination. Okay, sige. Oh, kana ba? Kaning Roman Catholic Church denomination. Oh. Church ha, church. Oh, church. Kinsay founder ani? Kanus ana natukod. Okay. Asa akong tubod tubagan akong tubagan na Brother Gapo. Dili lagi kumutuo nga Roman Catholic Church denomination kay ang gitukod ni Kristo dili denomination, ang gitukod niya religion. Lagi- Ha? kaning among simbahan karon. mga followers Brother Gapo, pati religion Okay. di ka mo Dali. pagsulay Brother Gapo. Dali ba? Christianity lagi ang Brad, gitukod ni Kristo, dili denomination. Kadala ba? Kaning among gipasakupan karon nga simbahan. Kisay gatukod ani og dili si Kristo. Oh, denomination man na. Imo ba yung giangkon ganina? Ha? Imong gisulti nga. Oh, O, kinsay ang Roman gatukod? Catholic Kinsay denomination. gatukod? Ang gatukod ang Kinsay Brother Gapo. gatukod? Ang nagtukod na Brother Gapo, ambot si Kinsa. Ano mo yung ambot si Kinsa? Ha? Kay nagbuot-buot mo. Pati Biblia inyo galing usabon. Ang gitukod ni Kristo Brother Gapo, Christianity. Ha? Dili Roman Catholic Church. Karon kay imo magpangutan ang kisay nagtukod sa Roman Catholic Church. Moingon ko nga Brad. Kinsa. Kay di na boy gi. Okay, Brad. Kung anong dibutho na, nga wa man Okay. na gisulat sa Biblia. Okay, Brad. So, nangambot man day ka. Wa Or ko gyapon di ka kay kalos. dili man na mo nasulat sa Biblia. Mamo na nga magsupak-supak tawa kay tahatag mo nang mo gitagawi ngani. Di. Okay, ari ta sa 10%, 10% ta 10%. Mo lagi na. Gapo, paminaw sa supak-supak niya way katag may mo lagi gawing lagi. Sige Brother Gapo. Tagaan ta ka Brother Gapo atong humno ni Brother Gapo og 30 minutes sa alas 10 na humno to ni extensionan tagang 30 minutos kay Okay. gabi naman. Ani lang ta sa 10%, 10%. Ipangutan na Brother Gapo, wa ang yung Okay. problema na Brother Gapo. Dea sa gitawag na tong Hebrehanon kapitulo 7 bersikulo 5 nagingon sa una ko Mm. og ang mga kagikan ni Levi Ah. nga mga pare Oh. gisugo sa balaod pagkubra og ikapulo Tama. 10% Okay. gikan sa katawhan sa Israel. Sa ato pa, nangubra sila gikan sa ilang kaugalingong Yes. pagilungsod bisan kon mga kaliwa ko mao. Base sa Biblia Tawanan nga ng akong Brother gibasa, Gapo. na lagi. Nawala na mo si Brother Gapo, ni pilit na po. Mangutana ko yung bawa. Nawala lagi Sorry. Brother Gapo. Bisan pa magmakitaan man nimo sa post Brother Gapo ha. I-replay ni nga post Brother Gapo para makitaan nimo nga wala po na makak. No, ano ba? Para nga sige, para sige, nimo na sige. makako nga Ano nipilit yan? ka. Una mo ni Ano yan, recorded ano man yan? ni. Oh, sige, usbay yung pangutan so- Brother Gapo para maklaro na to. Hebrehanon City. Akong pangutana ni base sa akong gibasa unsa may nadungog nimo sa akong gibasa Oh. ang gisugo pagpangubra og ikapulo mga pare o mga pastor. Okay, sige. So, before ko na ko tubagon Brother Gapo, clarification lang Brother Gapo ha. O before na ko tubagon, okay ra nga na clarification. O base sa imong gibasa Brother Gapo paminaw. Tawo, ay nalay ko do driver nimo katawa. Di lagi nakapasar sa kuwan lagi Brother Gapo. Ha? Tumaga Wala na ni. ko. Nalang ko'y clarification. Kay imo man kung gipangutana sa magkubra sa ikapulo, dawaton ba nimo nga doon na pa ikapulo? Diba? Clarification lang, tubagon to na ka. Ako bang Lagi, tubagon to na ka. Manggug ka og Lagi. Ay, kami nasa baba Dawaton ba nimo nga naam nagpadayon ng ikapulo? Ay, Sa ako Hebrehanon, kay pangutana. Hebrehanon na. Clarification lang na Brother Ay, Gapo. ako pang- Para maminaw masagka sa mga tao ba? Dili Ang ba? akong pangutana ba? Nagisgot man tag Gapo. ikapulo. Lagi. Ang akong tima Pinoy sa Brother Gapo. Ang akong tima karon gipamatud-an ako sa akong tima nga sa New Testament duna pay ikapulo sa panahong Kristohanon. Nagpadayon ang ikapulo. Karon ni-quote man ka sa Hebrehanon kay New Testament man eh. Sa New Testament nga imong gi-quote sa Hebrehanon City. Sa imong pagbasa sa New Testament, the time of Christ, doon na pa ba ikapulo ana?
Tumagon Ayaw ko sa na rin yung pangutan pangutan eh. Clarification ayaw ba? sabaya Ayaw na lagi. ang ako lang pangutan ay nani ba Mo lagi na dayon maginambag magbinaki lagi ka dayon inyo ba yang gipamatuan nga wala na ikapulot na tayo Christ. ito iso no sa Clarification man lang. nagkabinaki kinangutan ko unya na lang clarification nimo Ay, para Unya na lang masabtan sa clarification nimo nimo. ang akong tubag ba para masabtan tubagon ta ka kung si kinsay mo Lagi kung ba? ikabulo pare ba o pastor ang Ay, ako na. laging clarification mutuo ba ka nga sa New Testament doon na pa di ay ikapulo nga pagdawat kinagbasa Oh, makagibro diba? mo City oh ang akong clarification pangutana ba Lagi. simple lang base lang Brad nausa maning sharing maning ato dito ba gala akong pangutana Maugani kay sharing man eh. O, dawat ako na simple kung lang clarification, kayo brother pangutana Gapo. Dawat kaya ang ako imo magudon clarification. ang imo magudon topic is napulo Nagpadayon pa o kalabang nagpadayon tawag pa na- nga pulo kasugo the time of Christ o nagpadayon pa 10% o ba 10% o karon nagisgot Oh. mo ni akong clarification man gato Akong pangutana, simple lang. O sa may nadungog di mo sa akong gibasa. lagi Ah, akong masahon Brother Gapo pastor ba ang nangobra sa 10% gisugo sa malas balaod o ang mga pare? o to ang akong tubag lagi Brother Gapo tubagon ta ka pero ako sa lagi i-clarify klaruhon na to pag may mong pangutana Anak, ba sama- para masabtan sa naminaw kay ni quote man lagi ka sa Hebrehanon City o Brother Gapo ha? Kay ni quote man ka sa New Testament the time of Christ dawaton ba nimo nga nagpadayon pa ng ikapulo kay doon na may nagkubrang ikapulo o sige tubagay ko Madali lang nagpadayon ba? pa na kay tumagon ta ka dili- kasi mo kubra Brad, wala jud ko mangutanag nagpadayon ganing wala. Clarification ba Dili man niya po? Clarification ba? Nakabalo mo kung nakasagot ka lang. Dili man na clarification. Klaro lang Dili ako, man na hindi clarification pangutana nimo. sa akin, Klaruhon lang diba? nato ba? Klaruhon lang nato ba? Yes, Kanabang napunta naa ba? sa Biblia nga 10%. Oh. Ang ako lang gipangutana nimo, kinsa ba jud dunay katungod nga mangubra base sa Biblia ang akong gibasa? Wala lagi ko'y supa kung kisay katungod. Ang ako lang di, klaro lang nako Diba, about ang sa akong pangutana ba? tema. Dili ba? Ah, Tubagal akong sige, klaro. gapo. Pare o pastor? Pangit, tumaga sa lagi akong pag-clarify sa yung pangutana. Akong i-clarify yung pangutana ba, may tungod sa akong tema. Ang akong tema, gipamatudan ako sa the time of Christ, nagpadayon pa ang paghatag ng ikapulo. Muna akong tema nako. No, nga the time of Christ, Na. nagpadayon pa ang ikapulo. Karon nangutana magaginsay ang ayan mo dawat. Muna nga akong giklaro. Imo bang gidawat sa akong tema nga nagpadayon pa kay ni Coat man ka og Hebrehanon City. So kay Hebrehanon City, the time Okay. of Christ man na, o nituo ba ka nga sa Hebrehanon, the time of Christ, naghisgot pa og pagdawat og ikapulo. Kay naghisgot pa mo pagdawat sa ikapulo, nagpadayon pa ba ang ikapulo, the time of Christ, kay nigamit man kang Adya. dawat. O, tumaga, nagpadayon Ikaw pa na ba na? gaingon nga ikaw na gaingon nga nagpadayon. Dili. Oh. Hebrew, ikaw may Ikaduha. nagbasa. Ikaw may nagbasa. Hebrew City gani. Muna lagi. Sige. O i-grant na to nga nagpadayon Amen. ni niya. Okay, I-grant sige, na sige. to nga nagpadayon. So, kana bang Ang gigrant nimo? pangutana. Kana bang gigrant nimo? Oh, Klaro ang na, pangutana. nalito ka. Ayo sa do si klaro na nito una. Ito. I-grant na to ha. Ka nagpadayon. Diha Okay, paminaw. sige, Base sa gibasa nako, Hebrehanon kapitulo 7 bersikulo 5. Kinsa may gitagaan og katungod nga mukubra base sa balaod. Okay, akong basahon. Mga pare o mga pastor. Pare o pastor. Akong tubag rin gapo nera akong tubag paminaw. Una nga ko tubag nako sa akong gi-clarify ganina, imo nang gigrapot pasabot gitugutan nimo. Ha? Gitugutan nimo nga nagpadayon pa nila tayo braso ikapulo kay naa pa man di ay nagdawat, no, di ba? O, Akong baga lang, base sa akong gibasa, pare o pastor. akong basahon diri brother Gapo para masabtan nimo pagmayo. Ha? Akong gimbasahon para masabtan nimo ba? O City versikulo 6. 5. O ha? Aw 5 day brother Gapo. 5 dili sa. Oh, ako sugo sige sige. Barato. 5 day brother Gapo. Barato Ako lang man kayo. nagyabi lang size kay ako ba yan ang gilista brother Gapo. Di ba man di naman ko nimo mailad ani mo teksto brother Gapo. Abi na ha? Oh. Akong ipasabot ang akong tubag mo ni siya. Ang ipasabot niya Apostol Pablo sa Hebro, nag-refer siya dito sa time of Melchizedek.
May kang Melchizedek, Brother Gapo. Paminaw sa ba? Wala ko mangutana. Paminaw sa sabot. Ayaw sayo Ay, sa pagbuot lagi. Dili lagi ko Masabtan sa naminaw. Wala mo. Di mo lagi na gayon. Wala mo ko mangutana ni mo kinsay gipasabot ni San Pablo ana. Paminaw sa Brother Gapo. Kategorikal oh, paminaw po kategorikal oh. Base sa akong gibasa, kinsa ang dunay katungod nga ni kubra o wala tubagon ta kanang ka. ikapulo sumas wala. Tubagon ta ka. Pare o pastor. Sige, kategor ka lahat, tubagon ta ka. Kung saan pa ta ka tubagon, ako lang ipasabot nga kining ipasabot ni Pablo is time of Melchizedek sa una ning panahon kinsay tigdawat sa ikapulo. Ha? Sige karon. Ang akong tubag nimo sa imong pari mo o pastor, the time of Melchizedek gipasabot ni Apostol Pablo nga pari ang tigdawat, the time of Melchizedek. Tanawan yung context ha. Sa panahon ni Melchizedek, pari ang mudawat. Pero sa panahon ni Kristo, ipadala na dito magbubuhat sa Ginoo. Hebro 9 versikulo 13. Ang kwartas Ginoo gamiton sa buhat sa Ginoo. Sa panahon ni Melchizedek, ang ikapulo dito dalon sa mga pari kay sila ang nagserbisyo sa buhat sa Dios. So ang Hebrew 7 gipasabot ni Pablo nga ang panahon ni Melchizedek pari ang mudawat, pero sa panahon ni Apostol Pablo gipasabot ni Apostol Pablo sa unang Korinto 9:13 nga ang mga magbubuhat sa Ginoo mao'y mokaon sa kwarta nga naa sa templo sa Dios. Brother Gapo, Malakyas 3:10. Okay. Klaro. Sunod, direta sa Old Testament gihapon. Stance day kayo. Yay, Biblia, Ezekiel 44, versikulo 30. Kay imo naman giuyon na. Pare Sa ha. panahon to ni Wadyo pastor. Melchizedek, Yeah. clarification na sa panahon to ni Melchizedek. Sayo. Pero sa panahon ni Apostol Pablo, paminaw sa clarification. Pero sa panahon ni Apostol Pablo gipasabot niya nga ang kwartas Ginoo, unang Korinto 9 versikulo 13, ang mga magbubuhat sa Ginoo mao'y mokaon sa kwarta nga iyas Ginoo. Sige. Okay, sige. Yeah. Sana ko ha. 44, 30. Mayong balita niya, mayong balita. Akong basahon 30. Ang una ninyong abot ug ang tanang halad, tanang halad ha. Ila sa mga pare, ihatag usab ninyo sa mga pare ang unang abot ninyo sa sibada. Aron panalanginan ang inyong panimalay. Ang pangutana, asa ang halad ug ang gitawag ug ang unang abot? Ihatag sa pare o sa pastor? Okay, tubagon ako. Ang akong tubag, maurag gihapon sa una nimong pangutana. Sa Old Testament, ang tigdawat lagi pare. O ang imong pangutana kinsa mo dawat pari mo pastor. Ang akong tubag kategorikal kay Old Testament man na siya, pari ang mudawat. Pero sa panahon sa Kristohanon, gipasabot ni Apostol Pablo nga ang mudawat sa ikapulo nga kwartas Ginoo, higba unang Korinto 9:13, mga magbubuhat sa Ginoo, mga magwawali sa Ginoo. Wala magisgot itong pari na lang. Unang Korinto 9:13. Sense kay Apostol Pablo. Okay, since kay pare man di Sa Old Testament ang pangutana sa New Testamenta naabay mabasa nato sa Biblia nga ihatag sa pastor ang mga ikapulo nawa. Ang atong mabasa diri Brother Gapo, dili lang kay sa pastor. Nawa. Dili lang lagi kay pastor. Akong basahon para masabi. Nawa. Ako sa basahon. Biblia do ba tubagon? Ang akong tubag lagi Biblia ang mutubag. Naabay mabasa sa Biblia. Bapamino sa naabay mabasa sa Biblia nga dunay gitagaag, dunay pastor nga gitagaag authorization nga mangobra og 10%. Nawa. Paminaw Brother Gapo ha. Ang 10% nakabalo ko nga kwartanis Ginoo, kabalo ko nito kana. Sige akong tubag mo ni. Unang Korinto lagi. Dira akong tubag. Kinsay mo dawat lagi paminaw sa ba. Ang akong tubag 9 versikulo 13. Kinsay mo dawat o kinsay mo kaon kung wa bay labot ng pastor. Kaya akong tubag ni dili lang pastor ang mo dawat. 13. Sige ng 13 sa walay duhan-duhan na sayod kamo nga ang nag-alagad sa templo nagkuha sa ilang pagkaon gikan sa templo ug katong nag-alagad didto sa laran maoy ba may bahin sa halad. Unsa to imong gibasa? Mausab. Unsa to imong gibasa? Unang Korinto. Ginoo nagbuot nga kadtong nagwali si ebanghelyo mabuhi pinaagi si ebanghelyo. Tanawa Brother Gapo. Dili lang kay pastor kutob sa mga unsa may imong gibasa?
sa may imong gibasa Yes. unang Korinto 9 versikulo 13. Dili lang pastor ang mukaon sa mga pagkalanon. Okay, basahan na ko. Dia. Basahan na ko. Oh. Ka sa walay Gaduha. duha nasayod kamo ang nag-alagad sa templo nagkuha sa pagkaon Amen. gikan sa templo ug kantong nag-alagad dito sa halaran may bahin sa halan. Yan. Anya ha? Karon ang pangutana Tiwas base sa Biblia. Brother Gapo, tiwas sa Ah, basa. tiwas Para na to. masabtan gini yung pagmayo ba kay Sa mauusab nga pagkaagi, verse 14, sa mauusab nga pagkaagi, ang Ginoo nagbuo nga kadtong magwali sa ebanghelyo, Oh. mabuhi pinaagi sa ebanghelyo. Amen. Paminaw. Oh. Now, akong basahon. Oh. Kining ni ang gitawag na to og Brother Gapo, kining sa nangala. dili pagka mo Paminaw basa, sa- natubag na ba Brother Gapo? Natubag na pangutana ha. Dili lang pastor, Ah, dili lagi, lang lagi, pangutana lagi. kanina, pastor mo pare. Sa Oh. talaga Paminaw sa mo na to definition kay ba? apil mo ni mo ni pastor Di, God. akong gingon nimo, Ano na to? Brother Gapo, iklaro lang nako nga ningon ka nga pastor ba o pare. Akong gitubag sa imo ang mudawat, dili lang pastor, kutob sa nagwali sa ebanghelyo, may authorize yang mukaon sa kwartas Ginoo. Mo na ilabing klaro Brother Gapo. Di gikakalusot sa Biblia Brother Gapo kay kamatuuran ang imong gibungkot Okay. Brother Gapo. Ha? Ano? Murag klaro Gato pa. isa, gato Dili lang pastor ang mudawat sa ikapulo, tanang magbubuhat sa Ginoo. Sa kadali lang. Kay ingon manggod ka imong gikutlo manggod ganina ang gitawag na to og tawag aning At least man lang maklaro nimo Brother Gapo ba nga. lagi ba pastor ang mudawat, tanan dayong magbubuhat. Alay kadali lang. Oh. Kanang nangalaga di ana sa templo base sa Biblia. Pastor ba na o mga obispo o mga diakono? Pastilan, Brother Gapo, wala lang na magis Mabaga, mabaga lang. kutob lagis nagwali, evangelism. Klaro na to ni ba kay daghan king nangalagad kuno hay templo. Unya dili day mao. Oh. Sige. Ang pangutana ko, kinsaman base sa Biblia ang nangalagad sa Ginoo? Okay. Base sa Biblia. Okay, tubag. Ang mga obispo o ang mga Okay, sige, pastor? akong basahon Biblia. Akong basahon na kinsay nangalagad sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Tanaw na to ha. Para nga di kung kayong taon Brother Gapo makasabot yung taon kung akong iyang po Brother Gapo. Sige. Makasabot yun yung taon kas kamaturan Brother Gapo. Okay. Akong basahon ang nangalagad sa templo nga gitukod ni Kristo kana iyang iglesia. Kinsay nangalagad kung nabay obispo diri. Pero ay kabalaga Brother Gapo kay basahon ako na po obispo Brother Gapo. Ha? Basahon ako na po obispo pero wala lang diri as iglesia. Tuwas lang yung teksto. Sige ako basahon. Kinsay nangalagad sa templo nga gitukod ni Kristo dinis kalibutan. Kinsay nangalagad ha? Episo. Para maklaro na ito Brother Gapo, no? Minaw ni nga itong mga naminaw. Oh, sige ha, kinsay nangalagad sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Kinsa man ning nangalagad dinhiya sa iglesia nga gitukod ni Kristo. 4 versikulo 11. O ang iyang mga gasa mao ang uban mahimong mga apostoles. Apostol. Ha? Nag-alagad ni siya sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Ikaduha, propeta. Ikatulo, evangelista. Diri ko nabilong Brother Gapo ha. O evangelista. Ang ubahan mga pastor. Dala Brother Gapo ha. Ang nangalagad Okay. sa templo sa panahon Okay, ni husayon. Kristo. Okay. Pastor, evangelista. Propeta. Okay. Pir tinagana. Husa- O natubag na Brother Gapo. Usa Akin mo matanda. muhusay ko ha Matanda ko Brother Gapo. muhatag og ribatal gamay anang imong Wa gibasa ba yata nagdibata Diha. Brother Gapo. Pagdila sa Cheering raw. muhatag og usay ana niya muhatag og usay ana Sige, sige. Diha. Explain nga way lamot Ang ang tanang pastor. gibasa nimo nga naa sa 9:13 padong 14 nga ang gitagaan ang Gasa. ang mukobra. Dili gasa na Brother Gapo. Ang imong ingon nag-alagad sa Paminaw sa templo. ba? Oy, paminaw sa Sige. kanang ni ang gitawag nato og sa 9:13 padong 14 nga nag-alagad sa templo tinuod Oh, na. salamat kani ang kunta. Ang tinuod na, pero ang amen. pangutana kinsa man ang nag-alagad sa templo? Lagi, pastor ang sa nag-alagad 70. lagi sa Ah, lagi sa templo. pa sa pa. Ayasa ba? Ayos sa ba? Sa templo. Nagtubag pa man ko ha. Niya sa gitawag na to og dili man pastor sa 70 Nasamot Adventist. ng dili pod pastor Nasa Katoliko buhat. kay way pastor ang Katoliko. Paminaw sa ba? Oh. Naa sa King James Version sa Biblia, basahon na ko ha. Sa Buhat 20:28 Tagalog. Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan. Nasa kanila'y ginawa kayo
ng mga ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo. Watay lang. Watay problema na Brother Gapo. Paano sa kanila? Nawat ko ng bispo Brother Gapo. Kung magbasa, wala ko magbasa. Lagi. Na mga obispo upang pakainin ninyo ang iglesia Amen. ng Panginoon na binili niya ng kaniyang sariling dugo. Amen. Unsa Brother Gapo, ato mabasa Hihimo- Brother Gapo? Ayaw sabag-sabag. Kaya nagbasa pa ko. Unsa ko Atong basa kay akong basahon Brother Gapo. buhat 2028. Ako parkingan kay perting nindutan na Brother Gapo no. Ako parkingan ba? 20 Buhat 2028. Yeah. Now, ang pangutana, kay gihimo pag yun dahil sila nga mga obispo sa Espiritu Santo para pag-anon ang iglesia Amen. sa Ginoo nga gipalit niya sa iyang kaugalingong dugo. Oh, Ang pangutana, naabay obispo ang mga 70 Adventist. Wala. Yes, Mas mayo masahon, pa ang Brother cheese Gapo. kay naapay. Paminaw sa. Mas mayo pa ang cheese kay naapay obispo. Sa Barista wa gyud mo. Mas mayo pa ang cheese kay naapay bisya. So kanang giingon niya sa Episo 4:11 nga mga pastor, basahon na to ha. Oh. Kanang giingon niya kanang giingon niya retirado na sa Basi simbahan maabot na Katoliko po kang ang pare mga Brother pastor. ha. Mahimo Ayaw na sa po ba? kang katawanan. Mahimo kang Ayaw pare lagi pastor. sa ba? Ha? Bisa ka ba? Retirado na sa simbahang Katoliko. Kaya nga naman, in the first place, ang giingon diha nga, kanang giingon siya nga, ebanghilista brad. Apil ko no siya. Yun sa pagkapasar nimo nga ebanghilista kang wa man kay ebanghilyong nasuat. Mao ba? So kinsa man ang naay ebanghelyo ani, matawag na tog ebanghilista. Upat ra ka buok. Si San Mateo, si San Marcos, si San Lucas, Wag gini ka- si San Juan. Kato may klarong ebanghelista kay naagid sila ebanghelyong nasuat. Hindi ka kasabot Now, ng ang unang pangutana, evangelist Brother Gapo. kay balog yapon ko ana. Una kay balog ka, ganun mag-repair, ganun mag-repair, Pamilya ano sa bayan kasi sa baba kay ga-explain pa ko, naipit na magugagot sa po talaga. Okay. Asa ko na niya. So, kanang pastor nga giingon, kamo na, dili, kinsa man na, mga obispo na nga gihisgutan dito sa buhat 2028 nga moy mo pagkaon sa simbahan nga gipalit sa iyang dugo. Unya kinsa man ning mga obispo gawas ana, do na pagid tay gitawag nato og mga kaparian. Kay kanang pastor nga Ay, giingon abot na diha, pagkan pare. ang tinuod nga mga pastor mauning mga obispo nato ug atong mga kaparian. That is why kung muadto ka og kanang gitawag natong katedral na diha ang obispo. Kung muadto po kag lungsod nga na sakop ana nga katedral, natay gitawag nato og kura paroko kaning gitawag nato og kining simbahan, unsa man ang simbahanan, kining parokya nga gipanguluhan og usa ka monsenyor o pare, gitawag nagkura paroko paris priest. Mao na ang simbahan Katoliko na ana kay sila mao ang tinuod nga mga pastor nga nagatiman sa atong mga galag, nga nagatiman sa ato nga mga tao. Kani kay ga pastor-pastor sila nya dili pastor, di gyapon ni pastor. Mao na nga kanang gitawag nato nga nabuhi pinaagi sa ebanghelyo, mao bitaw ning niya ang simbahan Katoliko naagyud ta gitawag nato og hala di man na mawala pero dili pinugos. Ang ilaha 10%. Matod pang bakalaris, ang pitaka kuno ayo sa matod pang bakalaris, ang pitaka kuno ordinahan. Asa kanis Biblia ordinahan na pitaka. Kaduha, kaoy kayo kay bisag na maligya og ginanggang, gipangayuan pag 10%. Sa guwapay halin. Abot na magkang bakalaris Brother Gapo. Sa mao ni ang nahitabo kanang iyang gigamit-gamit, ilaharan ang gikot-kot, ilaharan gikuha-kuha, ipahaom sa ilaha bisag dili sila. Kay sa tinuod lang pagkaistorya, wa sila ilabot ana kay in the first place dili sila ang gipakamatian sa atong Ginoong Jesucristo. Kay wa man mailhin ni 1863 ragali mo natukod ni Ellen Goodwhite. Aminado pa man gali siya ang founder nila si Ellen Goodwhite. Unya ila pang iamong si Kristo. That is why nga dili gid sila maka-provide og sita sa Biblia nga makadugang sila anas kamatuoran ngano man mahulog sila awing. Walang sakto nang giingon nga minsan nga dili sila mahimong awing. Di mo na kayo gimong pahimong awing. Okay, oras na to, 22 minutos naman magkalabay, ang alas 10 sa gabion. Igong oras, hindi